Good morning. May buntag sa Tubagasuki. Welcome Igsoon. Dire sa inyo gatong programa. Programang Aksyon Publiko. Welcome. May buntag sa Tubagasuki. Dayon sa ato ang pinubring payag. Sud lang, sikit-sikiti lang gabay, sikit-sikiti lang. May buntag sa Tubagasuki. Padayon lang kita sa ato ang paningkamot karong adlaw. Sabado magigsoon, i-share, i-post gihapon ang atong programa sa mga nagkalalain na to mga Facebook groups sa atong kaugalingong wall. Pero daghata mag-uban karon adlaw magigsoon. Daghata gisgutan ron. Ato ipadayon na itong series ng isgutan magigingsunan labi na sa ato ang kalisod karon sus tunay ni PM na kung kahapon bigsoong presyo ng isda abot mga kigsud 350 pesos per kilo mga kigsunan. Sayop ba na sa namaligya ay? Sayop ba na sa mamalitay? Atong isgutan na ron mga kigsunan. Presyos karde mga kigsunan sus baosod gihapon kamahal palaliton bayranan mangigsoon gitagamtam na sinati sa atong mga kaigsunan karon ato nang hisgutan karon buntaga mga kaigsunan. Welcome mga kaigsunan, welcome. Dayon. Kumusta? Ablihan na kini nga programa alas 6:10 magigsoon. Sugdan na to alas 6:10. Gato ang formal na pag-abli sa atong episode karon mga kaigsunan. Pit senior magigsoon, pit senior. Kagapon unang adlaw sa nobinaryo.
Hala, sulod, padayon. Dayon, sa to pinubring payag, action publiko sa radyo. Hindi ba bati makita ba kayo sa Facebook Live, sa Best Home Radio sa Facebook? Hala, i-share, i-like, follow. Sa follow mga ison, see first. Para makauna kabog makakita sa to baga live broadcast bagay ison. O niya, yapin na lang po subscribe mga kaisunan ang Visayas Radio. Kasi bako kung siya may tambo sa to ang primary Best Home Radio na pa ang Visayas Radio over Facebook gihapon magigsoon. Nahitabo ra bagina nagka-problema sa niaging tuig pagkakaigsunan. Aron dito mga saag. Visayas Radio magigsoon. O niya, tunan pag nato na pa ang YouTube channel na to sa YouTube magigsoon. Atong YouTube channel Best Home Radio gyapon sa YouTube. Good morning. May butag sa Tubagasoki. Hala sulod kabo. Dili sa to ang pinubring payag magigsoon ng atong abutanan matag buntag. Di mag-iisgot na magigsoon. O mag-iisgotan na may labot ang atong tagsa kabaga kinabuhi. Bahal sa mga palaliton. Abot 350 pesos magigsoon kilos isda. Kahapon. Tapay presyos karne magigsoon. Ato na isgutan ko. Karning baboy ha. Tiglaing karne ang inyong isgutan niya. Maulan. Madagumon, maulan, nakabuntagon, mga kigsunan. Layon lagi po ta, panikay-sikay. Formal na itong gablihan ng atong programa, alas 6:10 magigsoon, tinagi sa pag-ampo. Pit Senior magigsoon. Unang adlaw sa binaryo kagahapon, karon kaduha. Dayon, sulod sa itong pinubring payag. Magigsoon, mag-uban ta. Like, follow, i-share. Agato ang programa. Base na lang, makahatag-tag solusyon, makahatag-tag impormasyon sa uban mga igsoon. Dayon, padayon, may butag sa Tubagasoki, alas 6:10. Formal na itong ablihan ng atong payag baga kigsunan. I-komento. Magduda ka ba? Gusto na ito pag-isip na buta ka. Please. Butang lang sa comment section mga igsoon. Tawagan lang nga itong atensyon. Aron matagaan na ito o pagtagad. Malagumon, maulan. Nagkabuntagod mga kigsunan. At oras alas 6:07 na sa Kabuntagod, Bagaigsoon.
Dagan mga igsoon, may butag. Ug hala do padayon. Magumata. Dayon kamo sa to pilubrig payag mga igsoon. Bago ba ito mag-igsoon, hangtod kita sa alas 8 karong adlaw. Dining kabutagon mga kigsunan sa unang bulan sa tuig 2022. January 8 mga kigsunan 2022, Sabado kita karon mga kigsunan. Si Ryan Smith, si Lan Lumba, Ma'am Susan, Camilo, Mario, Sunny, Sir Dennis, BG Ben, Pasensya, Jonathan Boni, Sir Mario, Sir Edgar. Good morning, Sir Alan. Good morning kanatong tanan and welcome. Sa programang Aksyon Publiko. Atong oras sa alas 10 magigsoon, atong purbal ng ablihan kini atong pinubring payag atong pinubring programa mga kaigsunan pinagi sa pagampo. Ibutang sa nato mga kaigsuon ang atong kaugalingon sa presensya sa atong labaw makagahom kuno na mga itay gikori-kori kadiha. Paminaw lang. Unya kun doon natay kahigayunan na muhunong sa makadiot, muhunong kita isip pagyukbo sa hari sa tanang mga hari. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, salamat kaayo. Batang Hesus, Sinyo Santo Niño, salamat kaayo. Amahan na naa sa langit, salamat kaayo. Nining lang adlaw no sabni magihatag kanamo. Tuguti kami na kining adlaw among mahalad diha kanimo. Wala kami madala nining kalibutan na kaimo magkinitanan. Apan ang among mga katuyuan, ang among mga kagustuhan, ang among mga paningkamot, kinitanan among ihalad kanimo o Dios. Kay kung wala ka, wala gid kami mahimo bisan pa sa among kusog. Ginoo, protektahin taon kami batok sa mga nakalalayang hulga sa panglawas. Ginoo, protektahin usab ang amoa in taong mga miyembros pamilya, mga anak, amahan, inahan, lulog si lula. Ang mga immediate family members namo duolog layo. Tabangi, protektahi kami Ginoo. Tudluwi kami kung si angay na mong buhaton karong adlaw Ginoo, aron makaalagad kami kanimo ug makaalagad usab kami sa uban. Tinunua dili in taon kami makapasakit sa mga isig ka tao. Kining programa tudluin taon kami na mahimo kining iwag, mahimo kining suga, mahimo kining impormasyon sa uban na nanginhanglan ni Ginoo. Dili inta kami makapasakit sa laing mga tao. Saluwa kami sa mga sala ug tabangi kami sa kadahot o sa kadalakang namo nini among panaw nining kalibutana. Amen, amen, ug amen mga igsoon. Welcome mga igsoon sa tuwagi yung programa atong pag-abli mga kigsunan karong adlaw Sabado. Unang Sabado mga kigsunan. Unang Sabado, di ba? 8 kita karon 2022 bagay igsuon. O niya, pretitit na kano. Unang adlaw kagahapon nobinaryo mga kigsuunan. Pero walay physical na misa. Pero pwede ka makabisita sa Basilica o diya mudagkot mga igsoon kandila. Isip atong paghalad ug gamayng pag-ampo ngadto sa atong Balaang Bata Senior Santo Niño mga kigsuunan. So mula gagahapon linya gihapon kay bisan patug walay physical na misa mga kigsuunan. Daghan gihapon ang nibisita sa Basilica mga igsuon. Ampo linya gyapon sa gawas pero di man nang dugay gid ang paglinya. Daghan kay mga police mga igsuon, mga force multiplier
patuman sa basic health protocol mga igsoon. So muna kung kisa to gusto mo bisita sa Cebu, sa Basilica Minore de Santo Niño mga igsoon, muna ang sitwasyon. Halok. O niya ang live na misa online. Online mga kaigsunan. Muna ang alagi tungod lagi sa hulga gihapon panglawas mga kaigsunan gihimo kini. Padayon ta mga igsoon. May buntag sa ato bagasuki, may buntag sa ato ang mga ka best home radio diha. Kung buntag magani inyong naablihan kini mong programa may udto kung udto magani, may gabi kung gabi magani ninyo natanaw kining maong programa mga igsoon. Welcome kamo. Asa man mo dapita sa tibuok kalibutan. Naba kita sa Dakbayan sa Ormoc, welcome. Naba kita sa Bohol. Naba kita sa Cebu. Central Visayas, Bagigson, Luzon, Visayas, Mindanao, asan dapita, welcome. Tibuok kalibutan mga kaigsuonan. Asa makita, asa makadapitan nagkakita dining programaha. Maayong adlaw kanatong tanan. Daghang tagisgutan na doon magigsoon, karong adlaw mga kaigsoon na itong isgutan, kinig lagi. Ano sinati na to, nakabahal mga kaigsuonan sa mga palalitod bayronon magigsoon, atong natagamtaman, atong naatubang, nining unang bulan sa tuig 2022. Mga kaigsuonan. Mura tagisag pa mga igsoog bayranan. Matot pa sa kabigong bugoy mga igsoon. Atong Tweety Bird. Matot pa. Gisugat pa ng 2022 mura mga tagisag pagbayranan. Tuwa pag yun. Tuwa pag yun ang bayranan mga kaigsuonan. Unsa pa? Sugat bayranan sa tubig, bayranan sa kurite, bayranan sa palitod, perting bahala. Unya lagi mga kaigsuonan Okay. Unya lagi mga igsoon. Kay kita manggod ang ato magog paningkamot na matag adlaw. Kanang atong kinitaan matagaan o bisag gamay na lang alibyo. Kay lagi mga kaigsuonan, di magod ang atong pamilya na atong gihunahuna. Ang atong pamilya magigsuon na natay kagustuhan. Kagustuhan nato mga kaigsuonan na ma-secure ang ilang kaugmaon. So maningkamot ta. Nirabaho ta. Diba? O diya sa ato paningkamot 15-30 atong sweldo mga igsoon. Matod pa sa itong kabigong bugoy, pugyot na lang gitin taon ang mabilin. Pugyot na lang. Usahay di pa mahapit. Nagkiksudan. Hindi mahapit sir. Sweldo di na mahapit. Igo na lang motog doon. Igo na lang motog doon sa kamot ng igsoon. Di ka di katog doon sa kamot. Ito agi salary deduction. Okay ba tong signal yan? Kadiyot ha, kaya ito i-check na ito ang kahimanan mag-igsoon. Kibaw biya ta na naka-mobile na gihapon tahatod karon. Unang
Okay. Okay na? Ayaw po kira inyong receive sa itong signal karon. Muna karon mga kigsunan, sukad pas niagi si Mana. Scratch siyang signal, Brad. Pagkita kung tatig-asa ni Dapita. Ato pagkitaon ng son. Kadiyot ha. Hindi nigikan. Kadiyot ha. Pagkitaan ito ng solusyon. Okay. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Napabagyapon? Ayan. Okay. Tara. Saks pa na. Saks pa na mag-ison. Okay. Muna mga kigsunan, sa usa ka semana, karong semana ha, giyatagan na to bagigsuon o gibugaton. Kining giatubang sa to mga kigsunan or bukano, natong tanan, nakalisod mga kigsunan sa atong inadlaw-adlaw na panginabuhi. Sa atong inadlaw-adlaw, napakigbisog pagigsuon alang sa atong kaugalingon, kundi dili lamang alang sa atong kaugalingon, kundi lakip na gyud sa atong pamilya. Muni ang atong mao kini ang atong gitagaan. Ug igong pagtagad karong semana ha, series, no? Series mga kigsunan sa atong paghisgot-hisgot. Nining kalisod. Gihapon daghang ni react mga kigsunan, ang uban di lang magpabaw lagi. Di lang magpaila. Hindi sila gusto mahibawan. Namatod pa, mura mag na kalimtan. Kining immediate, kining karun-karun dayon na panginahanglan sa mga orbokadod bagigsuon natong tanan. Tibok 4th District. Ang matag adlaw-adlaw na panaw sa atong mga kaigsuonan, murag nakalimtan. Nakalimtan ba? O murag nakalimtan? Kaya lagi ang panginahanglan na immediate karon. Kining aksyon mahitungod dining gipas-an nakalisod sa itong mga kaigsuonang Orbocanong o sa Tibok 4th District mga igsoon. Kining maong gipas-an. Kining gipas-an mga igsoon kalisod sa kamahal sa palaliton. Dugangan pa sa kamahal sa mga bayronon na ultimo City Hall sa Orbok bagigsoon. Nakigkompetensya pagyud in taon og paghatag og dugang alsahonon sa mga Ormocanon. Di ba? Mo na ang atong gibalik-balik karong semana ha. Ug wag nakadungog bagod dunay reaksyon may tungod ana mga igsoon. Wala. Mas nabalita pa mga kaigsuonan. Mas naalarma pa, mas nagpanik pa sa kadaghan sa supporters ni Goyo Ondo o Francis didto mga kaigsuonan sa Tambulilid. Kaysa hisgutad bagigsuon kini mo ang problema sa tagsa-tagsa ka mga kaigsuonan natong Orbocanon. Diba? Mas naalarma, mas nagpanik pa ang City Hall mga igsuon sa batod pa aligasyon na pagpaghatag og sample balot sa mga igsuon didto
sa mga supporter ni Goyo ato di Goyo Larrazabal, Engineer Ondo Codilia, ato di Francis Pipito tibok red team mga igsoon, mas naalarma pang City Hall. Ha? Di ba? Mas naalarma pa. Diha dayon mga igsoon. Inyong nadungog ang tingog sa to ang Mayoros Dakbayan sa mo. Tungod sa nahitabo, matod pa. May komosyon sa barangay Tabulilid, mga igsoon. Abot lang, na-file na bang kaso? Ha? Pero nining si Manaha, sukad pas niaging tuig atong gibilin mga igsoon kining maong topic. Kay lagi agig tubag kini. Sa pangutanas katawhan, sir. Wa man may problema. Ha? Kini tinarong gini. Tinarong ni na reaksyon sa mga Orbocanon. Dili red, dili blue. Ha? Ang uban blue gyud sila pero nangutanan naghapon. Ang uban red team sila nangutanan naghapon sa ato pa way pili. Kini maong topic ko, kini maong topic mga igsoon. Unsa man na? Ang giatubang na pagantos sa ato mga kaigsoonang Ormocanon karon way pili ni. Ma-blue team ka or ma-red team ka. Mag-Gome supporter ka or Maundo or Godilla or Larrazabal supporter ka. Way gipili. Ha? Ang tanan nakasinati og kalisod. Bisan bagani na mga depensor mga igsoon. Mga depensor tik naman na ba? Pero minsan pa ka na mga depensor, mga supporters, mga kaigsunan. Sikreto pasikreto na. Mahala na mitos palalito na to Bisan pa na sila, pasikreto na mga igsoon. Secret lang. Paihem-ehem lang na. Bisan pa sila. Nakasinati di bagay igsoon. Ngano man ni, nakapangutan na, ngano ba ni? Palitan, precious karne. Anong gasigi bagsaka ang precious karne bagay igsoon? Na may executive order naman, matod pa ang City Hall, abli na ang merkado sa mga produktos karne bagay igsoon. O diya karon, mahog nagiglalis, ang mamaligya ay ug ang mamalitay. Ang mamaligya ay muingon dayon. Sala na sa ang mga namalitay, sala na sa namaligya ay. Overpricing dayon. Ang namaligya ay pod almasad ulbos ang kaspa. Ayaw into mo pagidana. Ayaw mo pagsulti tikasan mi, ayaw mo pagsulti. Na namintaha mi kaintawon ang proseso sa pagkuha na mo aning produktuha mahal na mandaan. So ang mga namaligya ay ug ang namalitay tensyonado mga igsoon. Tensyonado. Muli sa balay ang namalitay gamay ra tawo nadala. Ang salin mga kaigsunan sa nahurot in tawo niyang sweldo. Gamay na lang kayo siya nadala. Gamay na lang kayo. Pag-abot sa balay, reklamo mag-igsoon. Sus, kapihan ka bahala ng merkado. Grabe naman kayo. Mamurot naman yung mga namaligya ay tensyonado. Tinuod ba na? Dili. Tinuod na. Tinuod na mga igsoon. Nanghitabo o nanghitabo na. Pero diri lamang sa atong programa, diri lamang mga kaigsoon, kamo makadungog na maghisgot mahitungod niini. Tensyonado ang tricycle driver ug ang sumasakay. Naalagi balaod nun. Executive order bagay igsugi ka sa Tubayor, sa Dakbayan. Upat lang ang makasakay sa tricycle. Unya, kay lagi wa magunay sila siguro nakibalos pamaagi og sa pagnegosyos pang tricycle. Wa magay siguro ni makasakay og tricycle. Wala, makibalo na ang pag-compute. Mo kita ba
ang tricycle na operasyon mga kaigsunan pinaagi sa pag-compute kung pilay puno. Kung ang puno unom, kapila ka balik, unsa kalaya, muna pag-compute. Unya kay karon upat ra man. Pila ka balik, unsa kalaya. So diya pala naad mga kaigsunan, duhay pwede may tabo. Ang operasyon, ang negosyo pag tricycle, duhay pwede may tabo. Unsa man? Number 1, alkansi. Malkansi. Di kabayad ang driver sa operator or ang driver operator mismo, way kita. Ikaduhang may tabo. Break even. Meaning, wa mo kita, wa pod malkansi. Mingon, amay na lang na ikaduha. Brad, dili gyapon maayo na lang. Kaya pag negosyo sa tricycle, negosyo man para dunay madala pagkaon ngadto sa pamilya. So kung wa na po kayo maginansya, o niya na tibok adlaw ka pang gatuyok-tuyok mga igsuon, bugat kayo ang pagpadagan sa buong tricycle mga kaigsunan. Din posible magkasakit ka, alkansi ka na po. Pag nagkasakit ka mga kaigsunan, asa ka mandagan? Wa may pang publikong hospitals dakbayan sa Orbok, UDH sa ginito pag-abot ni mo dito. Puno na sad kayo kay ang UDH, tibok distrito man ang gi-cater mga kaigsunan. O niya sa dakbayan sa Orbok, na ang hospital, wa man pud i-operate. Wa man pud papangsyon na. Dugang galastuan, dugang problema sa mga orbokado mga igsuon. Sagpa na pud. Oh. Tuara. Ha? Dining maong nahitabo mga igsuon, mahal ang palaliton, ang bayranan, mahal ultimo tubig mga igsuon, bayranan, mahal mga kaigsuonan. Ang City Hall susama sa nisuyop mga igsoon kwarta in taon sa mga Ormocanon para madugangan ang panudlanan sa City Hall. Murag gisag pa oy aning bagong tuig, bayran ng tubig, palitonon, buhis mga igsoon. Sag pa oy. Gisag pa kitag bayranan, gisag pa tag palitonon mga kaigsuonan. Wala doon na bagoy reaksyon ang atong kagamhanan mahitugod ini. Wala. Kadungog mo. Sunod pa ko na, doon na pa ba sila mahimo mahitugod ini? Ingon ko, wala na. Para na ko, wala na. Ato man, kung saan na matarong tuiga yung taon mga kaigsuonan? 2022 na. Muna mga igsoon, makaingon kita ba, makapangutan na kita, doon na po ba'y pagtagad ang atong gobyerno kanato? Lagi, dili na to ikasandig tanan sa gobyerno. Apan mga kaigsuonan, kung kita-kita lang, di na to ni kaya, uy. Ug bunang purpose na doon na to gobyerno, to check. Aron tanawon, aron protektahan kita, protektahan ang mamalitay, protektahan ang mamaligay, protektahan ang pasahero, protektahan ang mga driver, protektahan ang tibuok komunidad mga igsoon. Munay purpose nganong doon na tay gobyerno. Pero kung dili na mo function mga kaigsuonan, mura nagwa nila kining maong kalisod nagiatubang sa mga Ormocanon adlaw-adlaw mga kaigsuonan. Asa man padulong. Again, kini atong gisgutan, why pula, why blue ani, why blue team, why red team animation, tanan apektado. Why dato, why pobre, tanan apektado mga igsoon. Kaya ang tanan mamerkado, ang tanan mamalit man. Siguro ang uban diha, doon ay suguon pagpamalit, pagpamerkado. Pero kadaghanan ka na to, kita yun mismo ang mangunay mga igsoon. Bunang kita nakibalota. Patod pang Piorita, Sir Magli, Madam Mangli, ang karne 320. Uwa ko masayop,
Wala may price control dire sa ormok, samot pang isda paita. Now, ang price monitoring, price control, okay? Lisod na siya i-implementar kung wa kay gitawag na economic review sa tibuok merkado. Okay? Sa marketplace ba? Habang kay ekonomista, nakibalo siya. Nakisikibaw sila ni. Ha? Dili po na pwede na mo sita lang, mo implementar lang gobyerno mingon dayon. Oy, kamo mamaligya ay karne diha 320 pesos. Ako gobyerno mo mando o kaninyo. 200 na lang na. Di po na pwede mangigsoon. Dili na pwede na. Proseso gina siya, usa gina ka proseso. Nga naman, wa ka man kibalo kung unsay mga rason nganong nainana ang presyo. Mao bitaw na mahug na lalis sa mga mamalitay o sa mga nanindahay. Sa ako nang gibalik-balik, ang namalitay nagpugong pud in taon sa ilahang nabiling perti na lang gamaya pod. Ha? Ang litsonon, brad, 250. Asa ni? Ang litsonon ba ni? 250 na po ang kilo. Muna mga kigsunan. Ha? May ngunta magigsuon na di man ni problema sa gobyerno, kundi problema man ninyo tagsa-tagsa. Dili oy. Dili gin matabang. Kita-kita lang. Mahog na lalis. Kaya lagi ang mamalitay pugong. Hugot sa bakos magigsoon. Ang mga namaligya ay pod naningkamot pod na dunay madala. Mapuno-puno sa ilang puhunan aron nay ginansya madalas pamilya. Pareho silang duha. Ha? Pareho silang duha. So kinsa maron ang muhatag og husay ani mga kigsunan? Kinsa may muhatag og husay ani nga tensyonado man ang mamaligya ay ug ang mamalitay. Moto nga kung balik ko na isgutan si Mirondo o sa Red Team magigsoon ang nahitabo sa una. Meeting. Analisar dayon. Tanawon unsa may nahitabo, unsa may gitawag na mga contributing factors. Niini. Posibleng naagyod tinuoy mga balidong rason. Ngano na ni mahal ang precious karne? Ha? Unya ang sunod na unsa may mahimo sa pagagamhadan sa City Hall magigsoon. Yes, na ay resources ang City Hall. Dato o siya, pinakadato sa tibuok Eastern Visayas. Unya may way mahimo mga igsoon? Ha? Di ko mutuwa na kay kumuangkon sila wa sila mahimo. Mura sila inutil mga kigsunan. Ha? Matod pang dining pipito ang utanon ug lamas, perting mahala. Mahala pod. Ha? Ulbuhas tang uban, uy. Ang Bombay tag 20 buok gikan ni Sir Terry. Oh. Wala lagi, mo niya kung gigon may iso. Kining maong gisagubang natong mga Ormocanon. Beyond color affiliation na ni. Wala na ni color. Ha? Mablo ka? Ha? Mamembro ka sa Gomez supporter ka? Mga Gomez supporters mga igsoon? Pahilom raman na. Naghilom-hilom raman na mga kigsoon. Pero nag-atubang gihapon na. Mahala na oy. Oh, di ba? Ma-red team supporters ka, mo gyapon. Madato ba publika? Wala ni siya gipili mga kigsunan. Gisagubang ni nato karon. Ha? Muna mangigsuon. Na kung dili ni nato tukion, di ni nato hisgutan, kinsa man ang mutabang kanato ug analisar na unsa man ni
Wa ta mamasangil. Lisod ka ayog mamasangil ka. Masangil ka sa mga mamalitay. Di po nimo mabasol ang mga mamalitay na maghunaw nagdaotan sa mga namaligyaay, ang mga namaligyaay pod unfair pod nila nahukman day nato sila na nagpaburot sila sa ilang ginansya, iwa ganit kibaw giunsa ang proseso sa pag-produce, pagkuha nila ni maong mga produkto ha. Why ginok, why lihok? Kadungog ba mo, kabati babog dunay gesgot ani maigsoon? Na mga depensor usahay mo sulod mo hapit diri sa tong programa, mo hapit diri sa tong payag maigsoon. Maingon dayon tanan naman ni mahal. Tanan naman kuno ni mahal. Mahal ko kayong lahat matod pa. Mahal na kayo. Dili man na rason mingon mga kigsunan. Mahal na diri sa to kay mahal naman tanan. Sa ko nagikingon dili ni nato pwede na ipasangil sa mga namaligya ay pero mo ginay nang hitabo karon karon tensyonado ang mamalitay ug ang mga namaligya ay bisan patuog wa takibaw unsa man mga contributing factors ana kay posible matod pa mirundo kung nato lang makit-an asa dapita ang nakapamahal sa maong mga produkto, then the government, the city government with all his resources mga igsoon pwede makatabang, pwede makareact, pwede makahatag og alibyo. Kung ang namalit o ang namaligya ay nag-antos kamahal sa ilahang giangkat na mga produkto, pwede matabangan sa City Hall. Unya in return, pwede na karon tagaan og presyo. Kanang mahisgot na may price control, dili man na pwede na i-kontrolar nimo wa ka kibaw kung unsa ang rason nganong ni mahal na. Ikaduha, dili ka ka-imponer ni ana. Kung wa kay intervention, kung wa kay himuon, kisa mang buwang ang mamaligya og alkansi. Kisa mang buwag ang masustenir na negosyo kung ang iyahang presyo mismo alkansi na. Wala. Muna kita nanawagan ta, lihokon gini, tanawon gini, unsa may nahitabo, unsa may rason niini. Parihas ra gud ang igsuon sa mga mangisdain taon. Matod pa diri sa mga pagdakpon ang mga manginhas mga igsuon. Nanginhas na ganit tungod sa kalisod mga kaigsuonan, kinahanglan pagid kuno irehistro, adigi kuno irehistro gi kuno ni mao na gid balaod. Manginhas lang mga kaigsuonan, irehistro pa. Magagagmay taon nato ba nagat kinahanglan mo rehistro pa. Dili ka mo rehistro, dakpon ka. Tugang kalisod mga igsoon nato nga nasinati karon. Why kolor ni? Bisan pa to taguan ni sa uban. Pero bisag sila nakibalo ni. Mao bitaw. Daghan ang mga suko unya mohatag sa PM nato. Atol pa kalayo mga supporters. Mo na nagdaog-daog sa dakbayan sormok. Ko mao sa mataw ni kadugay na nang isyu hagdaog-daog. Kay matod pa nag-operate og mga negosyo way mga permit. Di ba? Igo simple naman na. Kung ay mga permit nakalapas sa balaod, naaman ang iniyuhang puwersa sa City Hall, ipatuman kung unsay naa sa balaod. Simple na kayo. Di ba? Isyuhon ba din na? Nakalapas man kaha? Sige. Pero kanang isyuha mga nakalapas, mga igsoon, mobalik ang drogas, kanang mga isyuha mga kigsuonan pastilan.
Kung ikomparar na sa adlaw-adlaw nagiatubang sa mga ormokanod magigsuon, makaingon siguro mo mura ra ng comics. Storya ra na sa barbero. Kini karon ang atong gisgutan. Kini ang kalisod sagpa sa mga ormokanon nining bagong tuig. Bayranan sa kuryente, bayranan sa tubig, palitonon mga kaigsunan sa merkado. Sagpa kini. Oh, hain naman ng gobyerno. Han sa may ilahang gibuhat mga kaigsunan. Ha? Tinuod ni dili. Tinuod ni uy. Gawas kung wa mo merkado diha. Kini bayranan sa tubig, kuryente mga kaigsunan. Di ko kalimot mga igsoon usan is campaign campaign promises. Sa unang pagdagan palang daan sa mga Gomez, mga igsoon, Richard ug Lucy. Di ko naama na makita mo ba tanawa i-review ra gud ninyo naama na. Public man na may mga naka-record na. Ha? Pero karon muya na lang ang termino ni Kongresista Lucy Torres Gomez. Nya karon gusto na pud siya magmayor mga igsoon niya si Richard ikaunom na katuig. Nya karon gusto na pud siya magkongresista mga igsoon. Ang pangutan na haay man ng promise. Haay man ng damgo. Nagihalad ka dinyo. Ha? Na mapakunhod kini mo mga bayranan. Misaka magani hinuon mga igsoon? Ha? Kaghapon doon din nangutana na to. Unsa may bahimo, unsa may nahimo ni Undo sa iyang termino sa siya pa'y bayor dining kalisod sa mga ormokanon. Nakalimot siguro siya mga igsoon na ang mayor karon dili na si Undo. Pero bisan pa sa iyahang panahon, Undo ko dili mga igsoon. Tulo ka tuig ra gid in town, giyulanda pa gyud. Pero bisan na, nakalimot siguro sila. Nanyatong panahon na, i-example na ako ang panginahanglan nato sa basic service sama sa tubig mga igsoon. Nakalimot sila niyatong panahon na, pilay gibayran ninyo. Pilay bayranan ninyo niyatong panahon na 2016. Sa inyong gigamit na tubig gikan sa Ruasa mga igsoon. Nya ikomparar karon, nakalimot siguro sila. Nakalimot siguro. Nakanang maong ubos na bayranan, mo resulta ka na sa tinaguan, hinipusan, savings sa mga orbokanon na bisag piso, 2, 3 ang makibhangan mga kaigsunan sa ilang paggastos-gastos, additional ka na magastos. Mapalit og bugas. Bugas. Pagkaon sa pamilya. Nakalimot siguro sila. O niya karon gipasaka man ang bayranan. Tanan ni saka, mahal ko kayong lahat. Ang gimahal ang bayronon, dili ang ormokanon. Muni, kini nga itong isgutan, why color ni? Why blue? Why red? Tanan na kasi nati. Tanan apektado. Sa una brad na nagdegosyo, why permit? Karon sa nanubra na ang permit. Sir Terry. So nakasabot, mga nakasabot lang. Agato panahon nga Yolanda og kinsa man dinhi nakakita sa bag-asawang Gomez nagsakay-sakay sa motor, nag-video-video instead manghatag og hinabang matud pa ni Pio dita mangli mangigsuon. Ako naman ang gisgutan nangano man gyud no daghang mga nangutanan ngano man na mga Gomez mangigsuon kung mo trabaho mangani kung doon na magani buhaton naa magyud ang kamera mangigsuon nagasunod pirmi. Ako nang gisgutan
tungod na sa ilahang style, sa ilang lifestyle. Gomez lifestyle. Nga naman, naanad magod sila. Mao man na ilang namataan. Or not namataan mga igsoon, pero mao na, yes, namataan kay ang si Kongresista Lucy. Asindira man na. Kwartahan man na daan mga igsoon. Naglawig-lawig man kayutaan na. Namataan niya ang iyang kinabuhi ng inana naman. Kunya si Mayor Richard mga kaigsunan, artista man na. Kinaha man na niya mga igsunan. Kinaon man niyang kamera mga kaigsunan. Dili kinaon physical ha. Kundi iya ginang ano bang kita gadi picturean ta mao mata. Pero pag artista ka mga kaigsunan, ikay pa'y mangitag kamera. Ha? Oh, tinod. Kita magpicture bitaw. Mao ta ayun uy kay war ba ko kapangandam diri. Mao ta. Pero pag artista ka mga kaigsunan, ikay pa'y mangitag kamera. Hay ang kamera diha. Ganun gamay ra man kay na. Di ba? Anad man ka. Mo may imong trabaho. Uy, daotan na. Di ko na maingon na daotan na. Ilaha man ang kinabuhi. Muna di mo kasabot. Ang uban di kasabot nganong kinahanglan dunay pictures. Dagko kayo mga tarpaulins sa mga Gomez mga igsoon. Di kasabot ang uban. Part na silang lifestyle. Ha? Ang kinabuhing prestidyoso, glamoroso, bongga. Part na nila. Bisan pa to doon na executive order ang COA. Kinumduma na 2016 gisgutan pa na. May executive order. Not executive order. May circular. Memorandum circular ang COA. 2013. Nagidili ang pagbutag og mga pictures sa naong mga kaigsunan sa mga politikos, mga proyekto sa gobyerno. Ginadili na. Dugay na kayo. Uy, gisgutan pa na. 2016 pa na. Bisan pa na, di gid mapugnan ang mga Gomez. Bikod mo man ang ilaha. Di sila makahimo mga kaigsunan o trabaho kung dili mapublikar. Okay? Di na sila katrabaho hilom kanang dili ma-mention nilang pangan. Kailan naman nilang kinabuhi, ina naman nilang lifestyle mga iso, dili po na sayop, ilaha po na. Dili mo na dautan. Pero mo lagi, kung iatubang na nimo og problema, lahi ang approach, lahi ang solusyon na ilang mahunahunaan, ikumparar nimo mga igsoon. So sa katao mga kaigsunan, na nakighilabilo ninyo, kuyog sa mga kaigsuon na to nagkalisod. Ang lifestyle mga kaigsuon, ubos kayo, walay glamoroso, dili prestidyoso, dili bongga, lahi kayo ang pangunahuna. Kung ikumparar nimo sa lifestyle na prestidyoso, glamoroso, bongga mga kaigsuon. Lahi man na, managlahi sila approach sa kinabuhi. Na dili ko moingon daotan ang usa sa usa, dili apan managlahi sila og pagtan-aw labi na sa pagsulbad sa problema. Muna nga atong gipasabot kaninyo mga igsoon. Ako naanad naman ko na kadagko kay mga naong mga igsoon. Gisabot ko naman lang na. Gisabot ko naman lang na. Kalaliman ko ka, gikan sila sa national figures. Mga national figures, meaning mga national sila ng mga pangalan. National, tibok Pilipinas. Unya, ambot ang sinihitabo, nagikan sa nasyonal, nanganaog man sila mga kaigsunan, paubos-ubos, permiro dito sa Bulacan. Maingon na to na ang Bulacan, dako man na probinsya, Luzon, mga igsoon. Pag human, medyo wa man siguro sila, marag wa man siguro sila makagamot, or dili siguro kagamot, pero wa man siguro ang ilang influensya dito, tagda. So gikan nito nanganaog padung diri sa tong dakbayan sa Ormoc mga igsoon. Now, sala ba na gikan sa national level, I don't know kung sino hitabo ngano ni adto sila. Ang mga Gomez sa pamulitika mga igsoon sa Bulacan. Wa ko kibo, sayop ba na? O dili ko may sayop na ilaha po ng kinabuhi dito magapilapil.
Si Mayor Richard nidagan pagka senador, unsa to nidagan na nahimo pang nominee sa party list. Oh, national level gyapon mga kaigsunan. So, gikan sa national na level. Sa pagsugod palandaan sa career, political career ni Mayor Richard, national level na gid ang iyang puntarya. Kanang nasa Manila ba siya pirmi ba? Oh. Pero siguro siya palara. Sumoto mga igsoon, padagay day, padis us hangtod naabot mga igsoon sa Ormoc. Nang maingon ko sayop ba na? Adi ko maingon sayop na ilahan ng kinabuhi di ta magapila-pila. Karon sa ako nang gikaingon tungod niya ng maong level, tungod niya ng maong lifestyle. Ang ilan naman pong pagtubag sa mga nagkalain-lain na mga problema, managlahi. Kasi nakita na to karon sila hang pagpadagan sa kasamtangan natong City Hall mga igsoon. Lahi ang ilang pagtubag nini mao mga problema ha. Ang pagtubag nini mga kaigsoon, maghimo ta mga proyekto dire, magpatukod tag building dito, magtukod ta og mga edipisyo dire. Timanin ninyo mga Ormocanon, 5 na 10 ka tuig gikan karon, makabenepisyo mo nining mga gipang palit na mong yuta. Para ninyo, para sa inyong mga anak, makatrabaho mo. Makabenepisyo mo. 15, 30 ka tuig gikan karon. Damgo, tagaan mo damgo. Nindot kaayo mga kaigsunan umaabot sa Ormoc. Damgo. Wow. Di ba? Pero ang problema karon kay karon dunay problema nagiatubang ang ato mga kaigsunang Ormocanon. Problema sa kakabus. Problema mga kaigsunan sa mga palaliton. Bayranan mga igsuon. Kining problema ha mga kaigsunan karon dayon man ni sagpa in taon ni. Problemas bayron. Problemas kamahal sa palaliton. Sagpa mga kaigsunan natong mga kabus. Kano sa manaw nato ni tagaag solusyon 5 na 10 15 ka tuig gikan karon napakataan ni mga igsuon. Napakaintaon ang nagkalisod ani. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. You have to seize my sense, read me with intent. It is not easy, please me. Ato pang si Robert Rubens Duterte. Si Sir Richard kuno para sa mga pobre kay nanghatag kuno bugas. 2 ka sako ingon si para. Ambot kinsa ning para. Sweet to jud ning bayhana. Ambot babae bagi ka ni? Namay nagduha-duha god na murag di kuno ni. Nanghatag tinuod pero pinili. Unya naay nang wala ambot asa kaha. Gihatag ang pangutana tagpila kaha ang precious bugas nga gibayran sa Ormoc City nga tag 1,700 naman raman ang presyo sa galingan sa Ormoc. Mo lagi na ba? Kareharo ko na na katong dunay ni bisita na to. Muto lang ko. Muto lang ko na si Undo o ang iyang red team para sa mga pobre kung tagaan ko og ayuda karon. Hinomdom mo na supporter ni Ari dire sa atong programa sa atong payag. Nya mingon dayon, mutuo lang ko na si Undo para sa mga kabus kung karon dayon tagaan ko niya og bugas. Unsa atong tubag atong mga kaigsunan? Diri sa itong programa, medyo laom-laom ang diskusyon dire. Medyo laom-laom ang diskusyon dire. Dili lang kutob sa pagpanghatag. Kay kanang tagaan kag usa ka sako, sa 5 ka pamilya, mga kaigsunan,
Mabot siguro mga duha. Kasi mana, mabot ka. Tipiron, tulo ka semana. Tipiron, sa kabulan. 5 ka membros pamilya, ha? Oh, saksako. Gitagaan ka. Wingon na, nana kay bugas. Problemahan lang diha. Ang imong sudaan. Pero may bugas ka na. Di ka na magutman. Kaya pwede magpuros bugas na lang imong kanon. Huwag nang chusi, ha? Huwag nang chusi. Parisin na ng bugas o asin. Para asinso. Asinso. Kunig suka, asin suka. I have some things to say. Huh? So take it on the way and listen to me. Sako nagikon palaumi gamay. Kay kining atong gisgutan dire. Wa ni magisgut og pagpanghatag. Hatag na dunay kahumanan. Di man sa tanang panahon magsigig hatag ang gobyerno magigsoon. Og bugas. I-practical na. Ang atong gisgutan dire. Ayuda tabang sa mga Ormocano na makapangita siya og iyang kaugalingon na panginabuhian. Muna ang among gisgutan dire, muna ang gisgutan dire sa atong programa. Unsa man ni mga butanga na makatabang sa mga Ormocano na makapangita siya sa iyahang kaugalingong panginabuhian. Pagbalik sa dignidad sa mga tao. Kining manghatag ka okay na immediate panginahanglan. Simbako doon na nasunugan, hatag dayon ta mangigsuon. Pero kung magsige na ng pagkaghatag, ang dignidad sa tao ana mga kigsuon mapaubos nga naman, wa naman siya gihimo. Gasige naman lang siya dawat mangigsuon. Unya mapaubos siyang dignidad kay katong nang hatag mubati matog superiority na matawag na superiority complex mo develop mato siya superiority complex kay siya may gasigig hatag. Mo bitaw na ang pagpanghatag sa mga nakasabot gayud mga igsoon di ginamayo na magsige kag hatag og mga butang din ang tao mismo dili siya maka generate og iyang kaugalingon na panginabuhian. Unsa may example aning usa ka klase sa pagpanghatag. Diin ang tao matagaan og dignidad, matagaan og tsansa na makapangita og iyang kaugalingong panginabuhian. Katong plano ni Mayor Ondo, Red Team. Subsidy ngadto sa mga tricycle drivers. Naglalis ang tricycle drivers ug ang pasahero. Upat lang ang makasakay, mingon driver, alkansi ko. Mingon sa pasahero, dili na alkansi, kinay taripa diha. Ang taripa 2019 pa, wa pay pandemya. Pero mo may balaod, moingon sa ang sumasakay. Sundan na ninyo, driver. Ngano man lagi, kay ang sumasakay pod nagdaginot pod din taon. So biktima pod siya, ang driver pod. Upatra ang gikwintada para makabawi siya, unom. Sa upat, alkansi na. Kapila pa kabalik-balik paliton gasolina piyesa mahal pa. Di ba? So unsay plano? Direct intervention, subsidy through gasoline allowance. Moto'y plano ni Mayor Ondo mga igsoon. Unya, hatag ni pareho sa bugas pero ang dakong kalahian gitagaan ang driver aron makapadayon siya pagpangita o makapadayon siya siyang panginabuhian mga kaigsuonan. Trabahonon gyapon niya ang iyang panginabuhi. Sa ato pa giayudahan siya pero ang iyang dignidad na siya gihapon nang inabuhi intact. Trabahonon gyapon niya. Unya karon siya makatabang naman po sa mga sumasakay, di na ka pwede na maningil og sobra. Giayudahan ka naman. It's a win-win solution. Tali sa driver o sa kamamalitay. Muna gisgutan na to dire. Dili ang hatag bugas mga igsoon. Na mga out lang yapog ka kung sabay ako ispunuan kung mahurot ni asam ko pa doon. Wa may problema anang tanawan ko doon mga igsoon. Nabalita na pod
Ha? Kadako sa gihatag mga kaigsuonan. Sa local government unit mga igsoon sa Ormoc, naani mismo sa Facebook Richard Gomez Global. 9,500,000 pesos mga kaigsuonan. Basahon ako ha. Why pag kuan eh. Mubasa ra ko diretso. Basahon ako mga igsoon. Ormoc City Mayor Richard Gomez muhatag og 9,500,000 pesos mga igsoon. Pagpaka na to eh. Ambot na kagisagihimo aning kisay nag-manage aning si Richard Gomez bagi ga-manage aning Richard Gomez Global. Ipatanaw, tanawa. Exclamation mark. Tanawa. Ormoc City Mayor Richard Gomez muhatag og 9,500,000 pesos mga igsoon. Pakpaka na to. Ako ipakita ninyo Ormoc City Mayor Richard Gomez muhatag og 9,500,000 para sa mga biktima sa bagyong Odette. Pakpaka na to mga kaigsuonan. Ako ipakita ninyo. Ayan. Maklaro ba? Inyo ning makita sa Richard Gomez Global na Facebook page mga igsoon. Sa unang tan-aw pala nako ni perting dako sa 9,500,000 pesos mga igsoon. Kapakpakog ahat oy. Laliman ka si Mayor Richard Gomez muhatag og 9,500,000 mga kaigsuonan. Nganos adto sa mga biktima sa bagyong Odette mga kaigsuonan ko. Wow. Finally. Si Mayor Richard mga kaigsuon nang hatag na gyud siyang kaugalingong kwarta. Mamay nakabandira diri. Nakaingon jud ko nang finally nang hatag na gyud si Mayor Richard. Ug wagid ang anga 9,500,000 pesos pa gyud sa iyang kaugalingong kwarta. Na mabasa ninyo Richard Gomez Global na nakabutang. Ormoc City Mayor Richard Gomez muhatag 9,500,000 pesos para sa mga biktima ni bagyong Odette. So finally, hatag na gyud si Mayor siyang kaugalingong kwarta. Pero diyang gibasa nako ang sugod kog basa sa sunod sumpay atong unang akong gisunod og basa mga igsoon. Nausa bang tunada? Pag human aning tan-awa, Ormoc City Mayor Richard Gomez muhatag og 9,500,000 pesos. Ang sunod mga igsoon, LGU Ormoc pinaagi ni Mayor Richard Gomez mo donate og 9,500,000 para sa mga biktima ni bagyong Odette. Uy, LGU Ormoc man di ay. LGU Ormoc di ay mga kaigsuonan, dili di ang kaugalingong kwarta. Dili di ang kaugalingong kwarta, kung dili LGU Ormoc di ay mga igsoon. Sa ato pa, kamong mga Ormocanon ang naghatag niini ngadto sa mga biktima sa bagyong Odette. Nganuman, inyo man ang kaugalingong kwarta. Inyo man ang kaugalingong buhis mga kaigsuonan. Di dapat untaan mga igsoon Ormoc City muhatag og 9,500,000 pesos sa mga biktima sa bagyong Odette mga kaigsuonan. Pero dili na maoy ang unang balandra mga kaigsuonan sa maong Richard Gomez Global. Si Richard Gomez gyud ang muhatag og 9,500,000. Tagpila man ni mga kaigsuonan. Tanawa
Ako di man kumusupa ka ni pagpanghatag ba? Ito tanawon be. Kung makita ba ta ni mga igsoon? 1 million para sa Cebu City, mga kaigsunan. Wow! 1 million para sa Cebu City, 1 million para sa Cebu Province, 500 para sa Inupacan, Leyte, 500,000 para sa Hindang, 500,000 para sa Ilongos, 500,000 para sa Bato, 500,000 para sa Matalom, 1 million para sa Limasawa, 1 million para sa San Ricardo, 1 million para sa Pintuyan, Southern Leyte, 1 million para sa San Francisco, o 1 million para sa Liloan, Southern Leyte, mga kaigsunan. Total, 9,500,000 mga igsoon ang gipagawas sa kaban sa pangangabahanan sa dakbayan sa Ormoc para nining maong mga nahisgutan na mga syudad, probinsya o munisipyo, mga kaigsunan. Kasi nang hatag? Ang nahatag ba? Si Mayor Richard Gomez ba? Dili oy. Ang nanghatag ani, kamong mga Ormocanon, inyo maning kwarta. Ha? Pangutana, gikonsulta mo mo ani? Amot na gikonsulta mo mo ani mga kaigsunan. Ha? Nakibaw mo mo ani? Na inyong kwarta mga igsoon gihatag ngadto sa itong mga silingan na mga munisipyo o di man ni silingan medyo layo na silingan nilabang pa sa Cebu mga igsoon nakibaw ba mo ani nawa man tay problema mga igsoon di man na problema ang pagpanghatag Kristiyanos man na bertod ka na sa pagka-Kristiyano sa paghatag so way problema na ang problema mga kaigsunan kung ang iyahang mga constituente naman gyud hinuon, ang mga Ormocano na mismo ang nagkalisod, pangutana, asa man sila pwede makakuhag tabang nining kalisdanan nagiatubang nila karon kamahal sa palaliton, kamahal sa bayranan. Tubig na lang daan mga kaigsunan, mahal na. Asa man siya mangayog alibyo. Niini, sama sa gihatag na alibyo ngadto sa mga biktima sa bagyong Odette. Pangutana sa mga Ormocanon, kami mismo, Mayor, Sir, Madam, Lucy, Ma'am, kami mismo nagatubang mamis kalisod. Asa may mangayo og ayuda susama sa milyones na inyong gipanghatag. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Asa man, kinsa man ang mohatag og solusyon niya mong kalisod karon? It is not easy. Ha? Please me. Palagi problema ang pagpanghatag. Bertod ka na sa pagka-Kristiyanos, manghatag ta sa itong mga hilingat, manghatag ta. Pero pagkatata, kita na nanghatag. Asa mata. Kaya may siguro na, katong katapusan na kong gihatag, sir, muna tayo katapusan na natong kwarta. Last na to. So ay na mo pang pangita, ug para ato kay mas maayo man ang kitay manghatag kay kasi kitay tagaan. Tinuod man na. Pero last na to atong gihatag. Paita po to, wa gini niyo sa lini in town. Di ba? Manghatag-tag kanon mga kaigsunan. Wa na gid sa lini bisag dukot. Okay man na. Lagi bertod sa pagka-Kristiyano sa pagpanghatag, way problema. Manghatag tag kanon ay lang po di apil ang dukot. Kasabot mong dukot mga igsoon. Ay lang po di apil ang dukot. Kalagi in taon di apunta. Nagigutom karong panahon na mga kaigsunan. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. 9,500,000
ang gihatag sa mga Ormocanon ngadto sa Cebu City, Cebu Province, dito sa Hindang, oh, dito sa Southern Leyte, total 9,500,000 gihatag na sa dakbayan sa Ormoc. Kay dili man nakwarta sa mayor. Nagtuo man kung iyahagan ng personal kay ang nakabalandrada sa Facebook page Richard Gomez Global na nakabutang tanawa. Nagtuo nagiko ang 9 million gikan sa panulanan sa bulsa mismo ni Mayor Richard Gomez. Uy, ang sumpay LGU Ormoc man di ay. Sa ato pa, Ormoc City nihatag og 9,500,000 pesos ngadto sa mga biktima sa bagyong Odette. Mo na klaro, mo na sakto. Kay kwarta na sa mga Ormocanon. Di ba? Damay ko tayo na hindi mo solid gihapon may solid mi kay manghatag man na sila o bugas. Solid mi kay manghatag man na. Pero wa una mga kaigsunan, gitagaan ka karon para sa duha tulo may nagabot og semana. Pagkahuman na asa man. Pagkahuman na unsa man asa mo to padung. Balik taghangad sa langit. Again, kining kalisod nagyatubang kining kalisod na atong gisgutan karon. Way color ni. Way blue team, way red team, tanan na kasinati. Punta na, asa mang ayuda. Ayuda dili kay tagaan lang kag para tulo 5 kaadlaw. Kung dili ayuda. Napapagaan gyud ni. Napapagaan gyud ni mga kaigsunan. Kay bugat na kay ni sus pilay kilo sa isda, pilay kilos karne. Pero diri lang mo kadungugan at mga igsoon, diri lamang sa atong programa, way laing mangisgutan na mga kaigsunan. Kaya ang kalingawang hisgutan ang Yolanda. Ang kalingawan nilang hisgutan mga igsoon, pagpangyata kuno sa mga kabus. Kaway mga permits. Yata kuno sa mga kabus, kaway permit. Mo lang gihapon na hangtod karon. Di ay kalisod sa katawhan mga kaigsunan. Pingit sa katawhan. Unya nga to ang hisgutan mga igsoon ato mga nanglabay lang gyapon mga katuigan. Ipadayon pa ba ninyo na mga kaigsunan kamoy desisyon? Kamoy desisyon mga igsoon. Kini nga atong gihisgutan matag buntag hinahinay lang gid. Pahinahinay lang ta atong giklaro, di na to isyagit. Kay lagi nagtuo man kita. Nasa hinay-hinay mga kaigsunan, posible na makahuna-huna. Agato mga kaigsunan. Seryods, gikan ni Robert Seryods, naapad yun ng laing programa. Sige og daig ni Richard Gomez, nga good governance kuno sa Ormoc. Ngano man nga wala man siya makakita sa presyo sa mga palaliton karon diya sa merkado. Example. Uy, taas din eh. Sige, nindot ni. Nagpalit ko og luya dito sa Alpor. Tag 30 pesos ra ang kilo. Pero nga naman diha sa mga laray, 120 pesos man ang ilang baligya. Mayor man siya, angay unta niya magpakabana. Unsa man ang iyang mga tao diha, nangatulog lang na. Asa naman karon ang ilang giingon na good governance sa Gomez administration sa Ormoc. Mo nagingon sagpa lagi. Brad Roberts. Sagpas kalisod, sagpas kamahal. Mahal ko ang Bayronon, dili ang Ormocanon. Mo lagi na.
Na tensyonado gyud. Tensyonado ang mga namaligyaay, tensyonado ang namalitay. Ang namalitay moingon gyud, ay overpricing gyud ni. Pataka gyud paborot ang mga negosyante. Sa side po sa namaligyaay, moingon pod maningkamot naman pod mi para po ni sa among pamilya. Lisod pod mi oy, biktima pod mi. So nanawagan ta sa gobyerno na mohimog aksyon ni kay kung dili pirmi ning lalis tensyon diha sa merkado. Ha? Nanawagan ta na dapat gitan-aw na gid unta ni, dapat gili-li na gid unta ni. Niaging tuig pa ni. Mobitang sa pangutana, unsa pa may mahimo sa Gomez administration, Lucy and Richard para nakuha na? Unsa na guron? 2022 na? Mag-eleksyon pa mga kaigsunan inig Mayo karon tuiga. Wa na oy. Wa na sila mahimo ang mga igsuon. Muna akong pangutanan ninyo, ipadayon pa ba ninyo na? Lucy katuig na si Lucy sa Kongreso. Unom katuig na si Mayor Richard dial sa pagkamayor. Na ba sila mahimo niya ng kamahal? Na. Gidugangan pa magani hinoon. Ang barato na itong tubig mga kaigsunan, gipunoan pa magani hinoon. Ang taripa mga igsuon sa mga business permit, ang bayranan sa mga penalties mga igsuon, masayop ka gamay, bayad ka. Niapil pa maganing City Hall mga kaigsunan sa pagpaumintos mga bayranan. Ang mga buhis mga kaigsunan, mauna akong gingon. 2022 January gisugat tag sagpa. Sagpas paliton, sagpas kamahal, sagpas mga mahal na bayranan mga igsoon. Para nakuha na mahimo. Kaya kung naa pala mahimo, ilan na nang gibuhat mga kaigsunan sa mga nangaging panahon. Karon, suwayan po siguro nato ang solusyon. Solusyon mga kaigsunan na dili glamoroso, dili prestidyoso, dili bongga. Simple. Pero sa ato ang banabana pag-analisar dakog epekto mga igsuon sa kalisod na giatubang sa mga Ormocano. Dili 5 ka tuig gikan karon, dili na 10 ka tuig gikan karon, kun dili karon dayon mga kaigsuonan. So ayan na po na to. Total, kung dili di mo salir, edi 3 ka tuig, edi ilisan mga kaigsuonan. Simple ra kayo. Pila ra pagdagan sa tuig oy. In fact, kanang kadako sa problema sa kamahal sa palaliton, bayranan mga igsoon, dako kaya na challenge. Niundo Codilia, Attorney Francis Pipito og siyang Red Team, dako kaya na challenge kay kanang 3 ka tuig. Wa magani na nahimo ni Richard Gomez sa iyang unom. Wa magani niya na napakunhod ni Kongresista Lucy Torres Gomez sa iyang 12 ka tuig. Dakog challenge na. Niundo Codilia, Attorney Francis Pipito sa iyang Red Team. Kaya ang tanaw, ang pagtanaw, ang monitoring, ang paggrado sa mga Ormocanon, first 3 years sa iyang administrasyon, inigpuli nila puhon mga kaigsunan. So dako kayo ning hagit. Dapat matod pa bagigisunan andam og tagana si Undo Codilia, Attorney Francis Pipito, Red Team. Na matubang ani mga kaigsunan. Ug doon na sila konkreto na plano mahitungod ini. Pero mo lagi na. Mo lagi na. Tubagon man mo sa makadaghan kung unsa nimo mga planuha ug unsaon kini paghimo. Ang aktual gyud na implementasyon ini, ang aktual gyud na makibalo tag mosalir ba ni og dili kung sila na mismo ang naas pangagamhanan. Munang mingon ta, papuli sa mo diha. Nining kalisod na gatubang sa mga Ormocanon karon adlaw-adlaw, mga tug merkado, mangitag trabaho, mangita og sweldo, mangitag kwarta. Nining kalisod na gatubang karon
sa mga arbokanon mga igsoon. Wa mamoy nahimo. 12 ka tuig sa kongreso sa kongresista Lucy. Unom ka tuig sa pagkabayor si Richard Gomez mga igsoon. Nagpadayon man lagi, ni samot pa man, ang City Hall, ni puno-puno pa man. Ha? Nagpuno-puno pa man. Matod pa sa itong amigong Bugoy magigsoon, puno ba Diyos para doon ikahatag nga to sa uban. Kwarta sa mga ormokanon, gipanghatag ngadto sa mga nagkalain-lain na mga munisipyo. Ha? Okay man lang na kay papanghatag Kristiyano sa mga igsoon plus pagpaghatag o sa kabertud na makaayo, wa na problema. Pero, pero tagda po din taon. Tagda po din taon. Ang imong kaugalingong mga konstituente, ang imong kaugalingong mga anak, ang imong kaugalingon na mga butante, ang imong kaugalingon na mga gialagaran na mo'y naghatag kanimo yan ang titulo pagka-mayor, na mo'y naghatag kaninyo yan ang titulong pagka-kongresista, na mo'y naghatag kaninyo o kumpiyansa na kamoy mo dumala sa pangagamhanan sa dakbayan o sa distrito. Tagda po din taon ninyo. Lisod ba ng inadlaw-adlaw mga igsod? Inadlaw-adlaw na makasinati kag kalisod. Lisod yun na. Ha? Maka-stress na, stressful kayong kinabuhi mga igsod mo ng uban. Pareho na ako mamuti ng buhok. Ha? Mingon dayon maglinyas counter, dresser kay unahon na to ang senior citizen. Mamuti ang buhok. Panangita mga kikso ng solutions problema. Maka-stress. Lisod kayo. Ha? Pero hastautan mga kiksunan naunta mapakli man makuha ra mata nato na diha sa ato ang tugkaran. Doon na natay katamnan, kita na ni mananom. Mahal mga igsuon, pero lagi di nato ikapasangil, di nato ikatudlo. Ngadto sa mga maligyaay na sila sayop, kay wa man tay kompleto na pagtuon. Itubig gani sa Orwasa privatization 40 ka tuig, matod pa feasibility study man lang to. Ingan wa man ta magtuon. Ha? Unsay rason nganong purti magmahala sa mga palaliton sa dakbayan sa Orbok, nganong gipasagdan man lang ni mga kaigsunan. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me. Sagpa man. Sagpa na sa bayranan. Sagpa na sa mga isus palaliton. Grabe sinagpaay oy. Og project sa project sa administrasyon ang isgutan unsa man nga mga major project ang ila gyud ang mga mall dili man kana sa kasamtangang administrasyon nangutaan na lang dili gani mall kay gani mall Brad Roberto kung nakahinumdum ka 2016 diha magikuana. Pag-announce ni Mayor Ondo Codilla na ang Robinson's Place Ormoc sugda na. Og tinuod gisugda na, may haligi na gisugda na. Pero mga supporters sa atong panahon nakinumdum ko ningon dayon kagamay anang mo mga malls. Kagamay ra sa makatrabaho diha. Pabrika gyud, pabrika mo gina ang solusyon, pabrika para daghan makatrabaho. O gitagaan mog damgo. Gitagaan mog damgo atong panahon na mga igsoon. O hangtod karon unsa tabos damgo. Damgo gyapon. Nga ipadayon pa na. Ha? Kaya lagi sa ako nanggikingon kining kamahal sa mga palaliton bayranan. Kung daghan nagagkwarta, huwag ni problema.
Ha? Anha ra gina magka-problema mga igsoon. Kung ang imong kwarta limitado lang. Kung ang imong sweldo salin na lang sa nahurot. Ato ning i-share para makasabot ang katawhan nga dili makaangayon ang ilang gibuhat matod pa ni Ma'am Evelyn. Okay? Good morning, Brad Yudes. Gikan ni si Joy. Wala man magunahuna sa kalisod si Richard Gomez karon sa Ormoc. Sir, iya man ron gihunahuna og iyang mga iyang ginahuna na sa iyang mga kawad-on ang umaabot nga eleksyon. Ha? Sani? Kaawad ang umabot na eleksyon ang Ormoc ug unsaon nila pag-ilad na pud ang mga Ormocanon matud pa nilang slumba mga igsoon. Imuha sa na lang sa atong respetuhan mga igsoon. Hindi kay ko maklaro. Sige lang. Maabot ra din mo siga ra matagbalik mga igsoon. Mabalik ra magitas normal ba? Inani man ang kinabuhi mga kaigsoonan. Good morning sa iyo sa all Ormocanon. Okay. Okay. Muna, series ni gikan sa niaging tuig pa mga igsoon hangtod karon. Atong gibalik-balik kalisod, kamahal sa palaliton. Taas na bayranan, kuryente, tubig. Na sinati sa mga Ormocanon adlaw-adlaw, bulan-bulan, tuig-tuig. Apangutan na asa man ta makakog alibyo ani. Mingon ang uban dili na ta kinahanglan mo sandig sa gobyerno pero sayop mo. Kaya ang purpose na naghimo ta gobyerno aron ayudahan kita na nagkalisod. Ug kaning gobyerno na atong gihimo kita mismo isip komunidad, isip mga tao naghimo og gobyerno. Kining atong gobyerno na atong gihimo, wa nato ni gihimo-himo lang diha mga kaigsoon. Gihatagan nato kini gahom. Aron kining maong gahom mutabang gihapon nato labi na sa mga nagkinahanglan, labi na in taon sa mga ubos sa atoang sosyedad. Ug wa lang nato ni tagaig gahom, gipunduhan pa gid nato, pinaagi sa atong buhis, pinaagi sa mga permits, pinaagi sa mga bayronon sa serbisyo diha sa City Hall, diha sa atong gobyerno. Gitagaan pa gid nato ni og kwarta. Kung bitaw sinaging episode na to, mingon, gisuyop sa City Hall ang kwartas katawhan. Kanang pag-ingon na to, suyop? Tinuod ba na? Ha? Kay mangayo umapod og share ang City Hall. Magnegosyo kag sari-sari store? Mangayo mo po siya share. Ha? Ganun, mangayo mo siya share, kay mo man ang atong katuyuan. Unya, karon. Diag kalisod ba kay igsuon? Mangayo pud og alibyo ang mga Ormocanon. Muna nga uban, bisan tuod kung abli silang kasing-kasing ang pagpanghatag sa 9,500,000 pagpanghatag ni Mayor Richard Gomez sa uban na mga biktima sa bagyong Odette mga igsoon. Bukas sa ilahang kasing-kasing ang pagpanghatag. Pero bisan pa ni ana, naka-question gyapon siya, ngano man lagi kung ang Ormocanon mo dool sa City Hall mga kaigsuonan, mangayo, moingon man na way kwarta mga igsuon. Ngano man lagi, na kung muhisgot ta, dili na lang nato i-subsidize kining ato ang urwasa aron makibhangan ang palasunon. Ano maghisgot man sila 40 katuig na hinuon na i-privatize mga kaigsuonan? Nganong gipamahal Manila ang bayranan sa atong tubig? Makapangutan na mga Ormocano diana, gahatag tag-alibyo sa ubang mga munisipyo na napiktuhan ni Odette. Kami in town usab, naaragid mi sa tugkaran sa dakbayan sa Ormoc. Tagai pud in town mi og alibyo. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Di ba? Ha? You have to seize my Wa may problema sa pagpanghatag mga igsoon? It is not Sakto ko? easy, please me. Sakto. Why problema sa pagpanghatag? Bertod ka na sa pagka-Kristiyanos. Apan diana, makapangutan na sad ang uban. Makapangutan na og dili po nato sila mabasol.
Kalagay inadlaw-adlaw nagipangita sa mga tao ang solusyon tabang nining problema ang giatubang karon. Ha? Muna ang nagbagang issue karon sa panahon sa Ormoc mga igsoon, karong panahon na. Ha? Maingon na issues drugas mga igsoon. Oh, si City na kuno, wa na kuno drugas, mga issues drugas. Kalagi ko no mobalik na mga kiigsunan kung mag-ilis ko no, mobalik na ang drugas. Kasayon na, ilisan pagkasunod. Ha? Pero kung sayop sila sa ilang pangagpas o niya nag-ilis na, ginamit ang political cycle, ilisan, pulihan na si Gomez mga kaigsunan ni Puli si Undo, og natuman nila ni Francis Bibitog Red Team ang ilang mga saad og napakunhod ang palasunon ang gipasan sa mga Ormocanon karon. Idi maayong desisyon mga kaigsunan, di ba? Kisa may makabenepisyo ang mga Ormocanon. Ang mga Ormocanon ang makabenepisyo karon. Mubalik magka-drugas, pag nibalik mga kaigsunan, kung mubalik ambot kisa kay malipay kung makagawas na to mga kaigsunan, self-confessed na drug lord sa Eastern Visayas, kinsa kay malipay kung mubalik na to mga kaigsunan. I'm sure doon lagi mo kung mubalik na to si Kerwin mga kaigsunan, naagitay musugat atong interview aron pagpamatuod mga kaigsunan sa iyang interview together with Manny Pacquiao mga kaigsunan, pero sigurado kung di ginakita. Kay dili man ta, wa man ta mutuo niya to maong interview. Pero I'm sure dunay malipay aron ma-interview nila si Kerwin mismo aron pagpabarog na sakto tong iyahang gisulti dito sa Senado. Batok ni Undo Codilla mga kaigsunan. O niya, granting without a meeting. Pakyas ang administrasyon ni Undo. Kung siya buhaton, tulog ka tuig naman. Ilis. Pero, kung mahitabo, mga igsoon, nasakto silang solusyon sa problema sa kalisod karon, idikin siya makabenepisyo ang mga Ormocanon, mga kaigsunan. Let the political cycle, mga igsoon, take place. Kung dili lagi pulihan sa mga Gomez, karon pulihan na pod mga igsoon, panahon na pod. Kay padayon pa ba nato ang kalisod na giatubang karon? Kamahal sa palaliton bayranan mga kaigsunan, ipadayon pa ba na? Kamo yung makatubag na. Kung gusto ba mo na magpadayon ka na mga kaigsunan, kung dili ang solusyon mga kaigsunan, check and balance. Ipatanaw sa Red Team mga kaigsunan unsa ang gibuhat sa Blue Team ug nganong nahitabo kining maong pag-antos sa mga kaigsunan natong Ormocanon. Kawa may maka-check, wa may makatan-aw karon kay pari-pareho man na sila kulor tanan. Wa may makatan-aw kay sila raman. Kinsa may mutan-aw karon? Kung doon na may bulyaso ang City Hall mga kaigsunan, wala. Matod pan GC Kabigda, pinakadato ang city, Agorbok. Pero ang mga nagpuyo tao, nagkamang sa kapait sa kamahal sa tanan. Pero ang City Hall, sigir dawat sa mga bayad sa mga tao. Nagagmayng sayop, bayad dayon ang mga kabus. Mo lagi na. Mura gisuyop sa City Hall, mga igsoon, ang kwartas mga Ormocanon. Kaya lagi, ang prinsipyo sa pagka-leader, ang estilo sa pagka-leader, pagka-mayor sa mga Gomez, mga igsoon, Lucy o Richard, na kamong mga Ormocanon, bayad mo na ako, bayad mo sa dili na ako, bayad sa City Hall. Atong padatuon ng City Hall. Kanang inyong kwarta, hatod ninyo diri sa City Hall, paghuman kami, may mutanaw, asa ni namo gastuon, asa namo ni ibutang.
Kay kami man ang mas nakahibaw. Kami may dunay paglantaw na layo. Ha? Kami man dunay panglantaw sa layo. Kamo tanan kamo nasa ubos na mo. Dili mo kamao ani. Way lain na makahibalo ani. Bisan paganis Tuto Locsin senior mga igsoon, ubos ra nila oy. Ha? Vice Mayor gusto Tuto Locsin kadugay na kongresista na mayor sa Dakbayan sa Ormoc. Pero wa po siya panlantaw susama sa mga Gomez. Mga Gomez sa gidun ni panglantaw. Ha? Muna akong pagtanaw nining sitwasyon ng mga kaisunan. Muna estilo sa ilang pagka-leader. No, sayop ba na? Dili ko may sayop na. Ilahapon na. Pero muna estilo nila. Kami mo gasto ng kwartas pangagamhanan. Kami mo gasto asa na mo ipangbutang na. So, magplano ko building para sa national fencing building or sports building unsa ba na? Ako'y mag-vote dire. Magtukod taog malitag yuta dito. Dito ta. Unsa ba? Tukod tag building dire. Dire. Minteryo, butang tag minteryo dito. Unya, ang return of investment nini kay minilyon man ni mga proyekta mga kaigsunan. Matagtaman na rin ninyo mga Ormocanon. Ha? Pinakadali na po katuig. Ha? Pinakadugay 40 katuig. Mura masag privatization sa Orwasa. Punta na ang kalisod sa mga Ormocanon. Karon man ang solusyon damgo 5 na pulo 15 katuig pa gikan karon. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to me. You have to seize my sense, read me with intent. It is not easy. Muna ang estilo sa pagka-leader, pagka-mayor sa mga Gomez. Muna ilang estilo. Ha? Mag-isgot og subsidy Gomez administration sultian sa mga Ormocanon ayon na pud palabiin taon na ang City Hall makikompetensya sa kamahal sa bayranan o sa paliliton. Ipaubos po taon ng inyong mga bayranan. Pero sa kasamtangang estilo sa pagkabayor, sa pagka-leader sa mga Gomez, lahi ang ilang tubag ana. Mingon sila, ayaw lang. Padayon lang ng ato bayad lang mo. Kaya kung di mo bayad, pinaltihan mo. Di mo bayad sa buhis ng yuta, isubasta na nako. Why pandemic? Bayad mo. Ha? Tubig atong ipasaka, kita na lang ubos. Tanan nagmahal. Mahalon po na to. Ha? Mahalon po na to. Di mahal naman tanan. Mahalon po na to atong tubig. Muna estilo nila. Ayaw. Sultian sila. Gomez administration tabangi in taon mi. Ay napod apil-apila ang City Hall sa kamahal. Kompetensya sa mga palalitong mahal. Bayronon mahal. Naminaw ba sila ng mga igsoon? Dili. Wag sila maminaw na. Kay dili man ang estilo sa ilahang pagkamayor. Di man ang estilo sa ilahang pagka-leader. Lahi man ang ilang style. Ang ilang style, suyop man. Bayad mo diri sa City Hall. Unya kami, amo determinar asa na mo gastuon kining kwarta sa City Hall mga kigsunan. Mao na ang ilang style. So muna, bagong tuig, gisagpa kanadaan sa bayronon. Bayronon sa tubig, bayronon sa kuryente, bayronon sa buhis. Bayronon sa permit. Kuyog sa mahal sa palaliton. Sagpa ka, oy. Manguta na, alsa matamangitag alibyo. Ang Gomez administration ba, makahatag og alibyo? Para nako, dili na, og uwahin na ang tanan. Uwahin na ang tanan. 12 katuig na si Lucy, 6 katuig na si Richard. Uwahin na ang tanan mga igsoon. Wa na sila mahimo pa. Karon, pila na lang kabulan, mag-eleksyon na. January, February, March, April, May, 5 na lang mga igsoon. Campaign period pagyod. Kini ko sa kabulan. So tulo na lang kabulan. Napatay bantayanan mga igsoon instead na ipakunhod, di apay bantayanan nato pag Marso.
kay lagi mo ning pinirmahay para sa planong privatization sa Orwasa. Bantayanan pa na, mga kaigsunan. Ha? So, wagi plano. Ang plano, mga igsoon, na klaro, ang privatization. Dugang bayranan. Muna'y klarong plano sa atong City Hall. Kay lagi ang ilang estilo sa pagka-leader. Mao man na ang ilahang gustong dawaton sa mga Ormocanon. Versus ni Undo Codilla, Francis Pipito o siyang Red Team. Sa ilang planos pag dumalas dakbayan sa Ormoc, lahi kayo, kay nasuwayan magani sila sa dihang tulo ka tuig pag Yolanda pagid mga kaigsunan. Lahi kayo. Andam og tagana na mo paggawa sa pundos pangagamahanan, pundos sa City Hall sa Ormoc, balik ngadto sa mga Ormocanon. Kaya lagi ang prinsipyo nila, porta man na sa mga Ormocanon, nganong idili man na sa mga Ormocanon. Kung nangayo sila alibyo karon-karon dayon, tagaan atong solusyon, karon-karon dayon, dili ang solusyon na pulo ka tuig pa gikan karon. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. You have to seize my sense. Muna ang estilo mga igsoon, ha? Sa pagkamayor, muna ang estilo sa pagka-leader ni Undo Codilla, Atty. Francis Pipito o siyang Red Team. Dako kay kalahian. Dako kay kalahian sa glamoroso, prestidyoso, bongga, cinematic mga kaigsunan na style. Ha? Oo. Dako kay kalahian mga kaigsunan. Di taas kay natong reaksyon at basahon. Wait. Kang Jonathan Bonnie. Palihog ko. Refresh lang palihog para mabasa na to. Kung arin ako tanawon der Brad, magkalisod man ko kay perti bang gamaya. Atong oras alas 7:45 na. Kamay na tag oras mga igsoon ato ning taga-ano gyud pagtagad. Ang atong gisgutan karon sa mga bag-o pa nakaabli sa Facebook Live mga igsoon Best Home Radio o sa YouTube Best Home Radio. Wa pa ka subscribe, like and share. Please do subscribe, like and share. Facebook Best Home Radio. YouTube Best Home Radio. O niya, i-appeal ang Visayas Radio as backup na to na station mga kaigsunan. Ang atong gisgutan ang kalisod, ang atong gisgutan karon. Sud sa usa ka semana. In fact, gikan pa ni sinaging tuig gisgutan nato ang kalisod nagiatubang sa mga Ormocanon karong adlaw. Kalisod, kamahal sa palaliton, kataas sa mga bayranan, giatubang adlaw-adlaw. Muni ang atong gisgutan karon. Nataliwala ni mong kalisod. Wa gyud gimmick. Bisag gamay na lang. Wait ik. Bisag ik na lang ik. Wait tingog. Daga atong City Hall mga kaigsunan. Munang sa nangutana, unsa pa ba'y mahimo sa Gomez administration, Lucy and Richard nini mong kalisod? Mingon ta, wa na sila mahimo. Tulo ka semana na lang. Tulo ka semana, tulo ka bulan na lang. Kaya mag-eleksyon na po mga igsoon. Uwahin na ang tanan. Suwa na sila mahimo ani mga kaigsunan. Kaya kung naa pa lang daan, sul sa 12 ka tuig ni Kongresista Lucy, nanatasig himo. Sul sa unong tuig ni Mayor Richard Gomez, nanatasig himo. Lagi wa kumingon na silang personal na pagkatao daotan sila. Wa ko'y labot silang personal na pagkatao. Wa kumingon na wa sila mga achievements sa ilahang personal na kinabuhi or sa ilahang politikano na kinabuhi. Siguro dapat. Wa kumingon na wa gid sila nahimo sa dakbayan sa Ormoc. Mingon ko, dili inaana klasiha ang atong panghunahuna. Kay kita mismo ang atong panghunahuna. Tanan na mga mayores na ginay contribution sa syudad. Ang Gomez supporters naman gani, ang exclusive eksklusibo na mga konstanang pag-asenso sa dakbayan sa Ormoc, Gomez supporters naman na. Excuse me. Gomez supporter lang, mingon, exclusive. Paglambo sa Ormoc, Gomez lang ang nakapapalambo nila. Mingon ta, ha? Sa ato pa ka ng krasada, nagiagian karon kay nilambo man ang Ormoc, gikan sa pagkabatoon ang agyanan ngadto sa pagkasimentadong krasada, sila po nagpahimo ana.
gikan sa pag-appear na gamay ngadto sa pag-appear karon, sila po'y nagpahimo na. Ang City Hall na gamay karon City Hall ng dako na ilang gilingkod-lingkuran karon, sila po din nagpahimo na. Di ba paltos? Paltos na mga argumento. Kita di man tang ina na magkunahon na. Posibleng naagoy nahimo. Ang kasamtangang administrasyon mga igsoon, wa kitay problema na. Pero ang kamatuoran karon, bisag unsa pa ng mga gipatukod, bisag unsa pa ng gihimo, bisag unsa pa na mga kaigsuonan na mga proyekto, apan dili ka na mo resulta sa alibyo, sa kalisod, sa gibati karon sa mga ormokanon, sa kamahal, sa palaliton, sa kataas, sa mga bayranan, mga kaigsuonan, kung dili na mo resulta, kawang o kawang kanang tanan, baliwala ra ng tanan mga igsuon. Kaya ang tiyan mga kaigsuonan sa mga ormokanon, karon man gakutoy ang solusyon na pulo pa katuig ang umaabot na apakaha ang nagkalisod anang panahon na. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not. Napaka nagkalisod na ng panahon na may igsoon. Ang damgo, ang solusyon, damgo pa. Ang problema, realidad na, nastubangan, realidad na ang problema. Ang solusyon, damgo pa. Radios na ako'y ipasupot. Nagpatawag og meeting para sa mga negosyante, para sa price monitoring. Apan dili mo dawat og pangutana para unta masulbad ang problema sa mga negosyante o mga konsumidor. Apan dili. Okay, kadiyot ha, taas din negosyante, consumer. Apan dili mo dawat og pangutana para unta masulbad ang problema sa negosyante o consumer. Apan dili mo dawat og comments. Gusto nila na ila ang masunod. Kung mamugos ka og pangutana, tabangan ka og yaw-yaw sa mga alipuris. Kini ang sistema tyranny na. Lahi na sa kudilya kaniadtong patingugon tanan. Unya timbang-timbangon asa ang bugat para tagaan og solusyon. Mga negosyante nagpakahilom lang. Tingog mo, matod pa ani Jonathan Boni mga kaigsuonan. Isugat og sagpa sa 2022 mga igsoon. Agoy kamahal, sagpas kamahal, sagpas taas na bayron nun. Mana akong gingon. Dili po diretso mingon sayop ni sa mga negosyante. Nagpatubo, nagpaburot tiyan ang mga negosyante. Pero epe akong amigong bugoy negosyante, di taguon na to ang pangan o di na nato i-mention ang pangan mga igsoon. Mingon butawon, nganong kaming mga negosyante man ang basulon na ang City Hall gani mismo nagpataas magani silang bayranan. Ang City Hall mismo na dunay resources, dunay kwarta, kay wa magitaw sa dakbayan sa Orbok na makalingkawas sa buhis sa City Hall. Bisan pa ang mga bagong bata, gikaluhaan naman nagbuhis directly or indirectly mga kaigsuonan. Ang City Hall gani mismo, wa man gani magpaubos. Nakahuna-huna bitaw ko, tinuod sa no? Di ba leadership by example? Good governance mga igsoon, di ba? Iyang City Hall gani mismo, wa man gani namang paubos. Ang sweldo gani sa GO, wa man gani naka minimum. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to. Sakto ba mga igsoon? Para nako sakto pud. Sakto pud. Munang maingon lagi na, daghan ang makaihem kung maingon ang Gomez supporters, Gomez defensor, Gomez administration, maingon dayon na sila alang pug kuno sila sa mga kabos. Makaihim ang mga tao, makadungog sila sa baga defensor ana mga kisunod, makaihim gid taon, asa pagod ng alang sa mga pobre ang Gomez administration. Pasaylo ako kongresista Lusig
Mayor Richard, kung dili mo kauyon, pero pasaylo ako, mangutan ako, asa man dapita, nahimo mong pro-poor, asa man dapita, nahimo mo, na nagalagad mo alang sa mga kabus, naunta ipakunhod ninyo ng mga bayranan sa City Hall, ipasakaan maganin ninyo? Asa man nadapita be? Ha? Ang inyong sulti, lahi sa inyong gibuhat? Di ba? Ang inyong sulti, ang inyong mga nanggawas sa inyong mga baba, nagimahal ninyo ang mga kabus, lahi sa inyong gibuhat. Ha? Akong kalahian? Eh, inyo gani mga supporters, nagantos man sa gani. Kining problema sa kalisod, kining problema mga kigsoon sa kamahal sa palaliton, kining problema mga kigsoon sa kataas sa mga bayranan, tubig, kuryente, uban pa. Wa man ni color. Blue o red. Apektado man ini. Muna yung mingon ko. Ang Gomez administration nagmahal sa Ormoc. Ultimo gani ilahang mga supporters. Apil magani sa problema? O naapil sa naapil sa problema sa kamahal sa palaliton, naapil sa problema, naapil na nagka-problema sa taas na bayranan? Ha? Muna mga ikson, natay bisita? Sir Jonathan, atong tanaw, nasa may itong bisita sir? May malingaw to ni natay bisita. Gikan ni Sir Eric Pantino, hasta magani ang lubong sa patay, gipatasan magani. Wala gina sir. Ay kado ka balaka, kado na may minteryo at 30 million bigi gasto na minteryo niya. O kinsa kuno tong unang gusto makabenepisyo ana ipasakang kamot. Wa may lami ang imong story, why alegre pagpuyo dili man makasulbad sa problema sa Ormoc ang imong istorya Gomez kamang dako asa man itong mga bisita ni laktod nga kistorya ginegosyo ang mga Ormocanon para sa ilang ka pretso sa tinuod lang igo na lang sila nagpintal sa Ormoc para mo ana sila nga sila ray nakapalambo sa Ormoc kapoy na kaayo ning administrasyon karon. Okay, wa dite wa man di bisita kana ako na bisita dili nga nato. Pagpuyo, oy, ang imong gibayad by nibalik na sa pag asinso sino sa Ormoc. Sa oda bay ang bayad kay walay asinso. Mao siguro ni. Kanang pag-asinso lagi sa dakbayan sa Ormoc mga kaigsuonan. Matod pa ko noon sa eksklusibo lagi. No? Muna ang ilang pangunahuna gud mga igsuon sa mga Gomez supporters, sa mga Gomez defensor. Ang asinso, ang paglambo sa dakbayan sa Ormoc, eksklusibo. Sa dakbayan, eksklusibo sa mga Gomez, Lucy o Richard. Mo bitaw, makaingon ko, niyan ang klase sa panghunahuna. Makaingon ko, mo di ay na si former congressman, former mayor Toto Locsin Sr. Former congressman, former mayor sa dakbayan sa Ormoc Toto Locsin Sr. Mao di ay na vice mayor lang gyud siya. Tungod niya ng maong klasiha sa panghunahuna sa mga Gomez supporters, sa mga Gomez defensor, mga igsoon, na ang paglambo sa dakbayan sa Ormoc, eksklusibo. Exclusive. Way lain na naka-contribute kundi Gomez lang yun. Muna, sa ilang pangunahuna, moingon din sila sa una nagbayad mi, pero wa mi ka-benepisyo. Kung sabay wa ka-benepisyo? Kaya wa man mo kibalo. Kaya wa man nyo tugdoon, wa man ninyo ablihi ang inyong unahuna. Na di ay sa unang panahon, ang bayranan nimo, example lang ang bayranan nimo sa tubig, barato.
Ngano man kay gisubsidize man, gibayran man sa City Hall, gipugnan man sa City Hall na musaka, gibayran sa City Hall kaysa pagunahuna ni Undo Codilla. Ang City Hall ang hayan mo gasto alang sa mga ormokanon kay kining kwarta dili na iyahang kwarta kada sa mga kabus na mga ormokano na karon nagpingit sa kalisod. Iyang gisubsidize, gipamubo niya, gipaubos niya ang presyo sa atong tubig. Example na usara na kay example igsoon. Pangutana, 2016 wa ka benepisyo niya na. I have some things to say, so take it on the way. Kung dili ka nakabenepisyo niya na, kung wa ka nakabenepisyo niya na igsuon, pangutana ha? Pangutana si Papa si ba nakabenepisyo? Wa ba nakabenepisyo mga kiigsunan? Yan ang subsidiya ni Undo Codilla sa bayranan sa tubig. Kana lang daan. Muna'y usa ka dako kayong pruweba. Gawa ng gamay lang taguras. Usa ka dakong pruweba mga kiigsunan na sa panahon ni Undo Codilla nakatagamtang ang ormokanon sa iyang binayad na buhis. Nakatagamtam ang ormokanon sa siyang sa share sa iyang siningtan sa panrabaho na iyang gihatag gituboy ngadto sa City Hall. Kaanda og tagana ang City Hall mugasto alang direktamente sa mga ormokanon. Ha? Muna mga kiigsunan na kung mo nakibaw niya na 2016, 13, 14, 15, 16. Kung mo nakibaw na pangutana sa papag sa mama ninyo. Kunya pagkanaog ni Undo Codilla, kuyog si Atty. Francis Pipito kasi may city admin atong panahon na, pagkanaog ni Engineer Undo Codilla. Nagbilin pa 1.6 billion pesos mga igsoon sa panudlanan sa City Hall. O may kwarta pa. Sa ato pa, kaya gyapon sa City Hall na makakwarta, kaya gyapon niya na makapundo siya mga kaigsunan, bisan pag manghatag siya, bisan pagbugasto siya, alang siya mga kaigsunang, alang siya mga konstituenteng ormokanon, kaya og mahimo kayo, kay nahimo na ni Undo mga igsuon. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Nahimo na ni Undo. Kaya di buhaton na i-subsidize na to ang mga basic services sa gobyerno. Asa ka na ko power? Ayos sa. Dire sa ta. Alas 8 na sugod na taglag kay nagdaghan ng tao naggamit. Muna, tabag-tabag na kay daghan na naggamit ron. Alas 8 na hapit na. Edward Bisita, welcome. Si Brad Hughes, janitor na kay naglimpyo sa agianan sa nagsunod niya. Dili pwede mo kandidato ka mabaw ra ang imong salabutan. Okay. Wa na kay bisita idol kay hadlok man nimo tubagon solid red team. Dili ato welcome ni mga bisita oy. Good morning sir. Yuds tumpak yun ang ibog gipangisutan. Comment ni Edward Joseph Morilla. Anay bisita Brad. Oy, ikaw daw iya padaganon. Oh, wako kabasada basig nangagi. Igsoon. Kanang pagpadagan tagsa-tagsa na katawag para nako kanang pangalagad sa publiko pinaagi sa eleksyon. Calling po na ang Ginoo ray motudlo nato niya na. Pero sa karon sa pagkakaroon lang ultimo pagtrabaho sa City Hall magigsuon wa na sa akong plano hangtod karon. Mo bitaw moingon mo na moingon diha na sa sunod ko mapulihan na pod ay ikaw na pod mo communication officer sa City Hall ko di ginamit tabo.
Kasi siyempre, ining mahitabo na, mahimo na po kong isyu sa sunod eleksyon, mga igsoon, ako na po i-isyuhon ninyo. Ganun tugtan man tamo. Muna hindi na mahitabo. Na mualagad ko, hinipuhon, si Ondo Codilla na mayor. Ha? Namuhan na po ko City Hall, mga igsoon, mag-uniform po ko City Hall, di na mahitabo, mga igsoon. Kontento na ko sa akong pangalagad, pinagi sa pag-broadcast. Why radio station mo dawat sa Ormoc, mga kaigsunan? Di may Facebook. Kontento na ko. Kaya ko, kauba di Ondo, mga kaigsunan sa Red Team, simple ragid taon kayo ang among estilo. Dili glamoroso, dili prestigyoso, dili bongga. Di ba? So ako dili na ako mo kandidato. Kaya doon na may mga ni kandidato karon. Na mo'y nagdala ni ini mga kaigsunan, nini mo mga solusyon na. Tingog lang ko sa kamingawan. Ha? Ako lang naguna. Nay nagsunod na ako. Nakapula sila, mga igsoon. Dawata ninyo, pasudla ninyo sila. Dili man na ako lang, kani akong mga gipangisgutan na solusyon, sama nining fuel subsidy para sa mga drivers, para nining kagustuhan na i-address ang kapobrehon, i-address mismo ang problema sa kamahal sa palaliton, i-address tagaadog alibyo ang mga Ormocano na nag-antos kataas sa mga bayranan, hasta ang taga City Hall, hasta mga supporters sa mga Gomez, tanan mga kaigsoon, apil nining maong pagsaka sa mga bayranan. Nakikompetensya pa ang City Hall sa mga bayranan na nisaka, mga igsoon. Kini maong mga solusyon. Dili ni nunod patay na ako, di ko moangko na ako ani. Ha? Di ko pareho na uban. Kining tanan collectively pinanguluhan ni Ondo Codilla, Attorney Francis Pipito sa Red Team, nagsabot sila, nagmeeting sila. Nakadungog ko, gipangutanan ako sa Merondo, mo ni gawas na mga solusyon, mga igsoon. Di ko mangangkon ako ani. Muna ngayon ako ninyo husgutin na ako'y mudagan, dili. Naay ni dagan na kung unsa may nadungog ninyo na akong gisgutan, mauna ang ilahang plano alang sa dakbayan sa Ormoc. Sila ang suportahe ninyo, mga kaigsunan. Nasuwayan na Ondo Codilla, Attorney Francis Pipito, Red Team, mga igsoon. Check and balance. Panahon na po, mag-ilis na po ta. Pulihan na po na to. Nga nang dili man magpapuli. Ha? Nga nang dili man magpapuli, mga kaigsoon, unsa may naa diha? Ipadayon, unsa may ipadayon? Ang kalisod, ang kamahal sa palalitot, ang kataas sa mga bayranan, mga kaigsuon, tubig, kuryente, hasta ang City Hall nakigkompetensya pa, ipadayo na. Kumasipyat mong Ondo og sa iyahang Red Team, pila ka tuig ra may paaboton, ilisi. Kung dili matubad na mga saad, simple ra kayo. Sunod eleksyon, ilubong. Di ba? Simple ra kayo. Ayaw lisod-lisuraan yung kagalingon. Pero suway sad. Kaya di aman sila gipresentar na solusyon. Unya, kining solusyon na wa man ni mahimo. Sud sa unom katuig ni Mayor Richard Gomez. Kanalang hospital daan, kadako na nag-ikatabang mga igsuon sa mga Ormocanon. Masakit ka, gasto ka man kay private hospital naman ang naa sa Ormoc, unless adto ka sa ODH. Kung mataymingan kung dili puno ang ODH, kay lagi tibok distrito man ang i-cater sa ODH. Unya, namatay hospital nagipatukod sugod ni Mayor Biboy Codilla, gihuman ni Ondo Codilla, gipunduhan ni Ondo, mga igsoon, gipalitan og mga ekipo ni Ondo. Ngano di mga ginapatrabahoon ni Mayor Richard Gomez? Kay lahi man ang iyang panglangtaw. Nganong wa man sa musulti si Kongresista Lucy Torres Gomez na siya taga Ormoc magidon ta siya. Nahani. Han. Para na nani sa ako mga katagilungsod, Han.
I-operate na to ni Han kining ato ang kining hospitals. Bisan na tuod, bisan pa kung si Undo ang nagpahuman ani, bisan pag si Undo ang nagpundo ani, i-operate na ni Han. Alang na ni sa atong mga tagilungsod. Wagid mo resista Lucy ana. Wala gyud. Sala ba na nila? Aw dili kumingon sala na nila, ilahapod na. Pero kana lang daan, hospital, dako na kay nag-ikatabang sa mga ormokanon. Why makalalis ana? Why makalalis nagikinahanglan na karon mga igsoon? Karon dayon. Dili na mingon 5 ka tuig, 10 ka tuig, 20 ka tuig pa. Ngano man kung masakit ka karon, patumanaw kag tambal, sunod tuig pa. Ha? Ang solusyon karon kay ang karon man. Ha? Usbon ako, ang solusyon karon kay ang problema karon. Dili damgo ang solusyon. Dili na po 20 or 40 baka katuig sama sa privatization na plano sa Orwasa. Ang solusyon kung dili karon. Kunya ipadayon ta ni. Ipadayon to ni. Muna anda kong pangutana, magsulid-sulid pa ba ta? Bahala na lang, walay argumento, bahala na lang mga isog, walay basihanan, magsulid lang yun ta. Bisan pa to, supporter mo ni Richard Gomez, Lucy Torres Gomez, pero gibati po ninyong kalisod, bahala na lang, magsulid lang yapon ta. Ha? Kalagi na ay nakita, na ay building yung nakita diha, bisag akutoy mga kiksun ng tiyan, basta na ay makitang building, hala, kita na ninyo. Ha? Mama ko maingon na mao diri problema. Pero di ay problema na immediate. Di ay problema ang kalisod karon. Karon ni. Karon dili makahulat ni og napo katuig karon ni. Aksyon ni. Ha? Mabitaw na makabantay mo nemo bisita na to. Unsay kasulti? Bahala na ko sa inyo yo. Solid na lang gid mi. Wala naman sila ikasulti kasi sila mismo nakabati man. Sila mismo nagpingit man pud sa kalisod. Kay kining kamahal sa palaliton, kining kataas sa mga bayranan. Why color ni? Ma-blue supporters ka, ma-red supporters ka, nag-atubang ka nini adlaw-adlaw. Sakto ko dili. Sakto, di ba? Muna nga itong gipagkibisugan, matag adlaw, sayutan ni mata, nakigbisog ta, unta, dunggon ta, apan lagi, wala na'y mahimo ang City Hall pa ni ini mga igsoon. Uwahin na ang tanan kung naamang gani, ulahin na ang tanan. Tulo na lang kabulan, mukampin period na god, bisan pa kaning tulo kabulan, kaning stretch sa bulan, January, February, wa na uy. Gahuna-huna na ni eleksyon mga kiigsunan. Bisan pag unsaog tabon-tabo nila diha sa mga depensor, sa mga supporters dili nagtrabaho paghapon si mayor. Wa na imutuo ana oy. Eleksyon nagigihuna karon. Ha? Muna gina nanghatag og 9,500,000 sa mga nabiktima sa audit. Okay nang na. Pero di apoy biktima sa kalisod sa mga ormokanon na mismo tugkaran sa City Hall mga igsuon. Tagda po din taon sila. Muna ang ilang pangindahay mga kaigsuonan. Hadlok kulihan Brad kay gamay pa ang yuta na nakuha. Natod pa ni Oding Samson. Mario sir, kanang naaron sa City Hall o ang ato kongresuman Brad kay mauna ang bag-o nga virus ag nagdaot sa ormok ang gikinahanglan Ormocron variant. Aginganlag Ormocron variant. Di ka di Mario Eliser, salamat siya sa imong reaction. Okay.
Kini nga to mga igsoon dili ni mingon ni naman pagpangdaot dili ni pagpangdaot. Ha? Dili ni pagpangdaot mga igsoon kun dili realidad kini karon. Matod pa ni Sir Robert Duterte, the national government nagplano sa man ni. Replied to tinod sir ang mga tao wa kahibaw nga ang mga kudilya ikan pa sa amahan wala jud gi uswag ang bayranan sa tubig kay nagunahuna sila sa kabus ng mga Ormocanon. Why wa magguna dil no. Ang klaro diha dili hadlukan, dili kawalan, ug dili magpanuko og gamit ang mga kudilya karon ni Undo sa pundo sa City Hall basta mahatag nigbalik ngadto sa mga Ormocanon directly. Direct ba? Kanang mabati din nila, matagamtam din nila ba? Dili kay tagaan pagagdamgo na po katuig pa una ka makatagamtam. Ngunit akong kalahian sa ilahang estilo sa pagka-leader, sa ilang estilo sa pagka-mayor, sa mga Gomez, Richard and Lucy, og si Undo og sa iyang red team. Ngunit akong kalahian. Si Undo di man siya magpanugog gamit sa padulunan sa kagamanan. Dato man kata. Ato ning gamiton na to kadato para asa man din ni. Para asa man din ning kadato sa dakbayan sa Ormoc. Mangutana ko ninyo, para asa man din ning richest city sa Eastern Visayas mga igsoon. Para asa man din ni. I have something, so take it on the way and listen to me. Mangutana ko ninyo, kanang gipang balandra, gipang hambog na ang Ormoc is the richest city mga igsoon. Mangutana ko, para asa man na? Ha? Para kakinsa man na? Dili ba na para sa mga Ormocanon mismo? Ha? Kinsa man day mga kabenepisyo anang richest city day? Pangutan-on ta mo. Ha? Para kang kinsa man diay na at titulo na Ormoc City pinakadato sa Eastern Visayas ika number 34 o 35 ba to sa tibok Pilipinas. Para kang kinsa man ang pinakadato ang City Hall sa Ormoc mga igsoon. Para kang kinsa man. Para sa individual? Para sa mayor na? Para sa vice mayor? Para sa mga konsehalis niya? Para sa kongresista? Dili oy. Para ka na sa mga Ormocanon. So nganong pangutan nganong magpanukuman, nganong mahadlok man mugasto ang kasamtangang Gomez administration. Direct subsidiya, direct tabang ngadto sa mga Ormocanon na kanang kwartaha na naas kaban sa panudanan sa City Hall mga igsoon din gitawag sa pinakadato sa Eastern Visayas kwarta man na sa mga Ormocanon mga igsoon. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Dili man nakwarta sa mayor. Di man nakwarta ni bisag kinsa diha na naglingkod sa pangagamahanan sa City Hall. Kwarta na sa mga Ormocanon. Ngano man na mahadlok man sila mo gasto ni ana direktamente na matagamtam sa mga Ormocanon. Ano ipaagi pa mag-building? Ha? Then PM na to magkikisunan akong basahon. LGU Ormoc received 2 million from the national government as financial assistance to affected families, persons by Typhoon Odette. Department of Budget and Management Local Budget Circular number 141 Section 3 Paragraph 3.4 says the assistance is for the affected individuals and the amount of 1,000 per affected person with a maximum amount of 5,000 per family. Where is the fund now? Till now, it is not yet distributed. How will they identify the beneficiaries, mga igsoon? Uy, bugat nila. Bugat na po ni. Ha? Bugat ni mga igsoon. Matod pa sa nag-PM na to ang local government unit kuno sa Ormoc. Nakadawat. Og 2 million gikan sa national government.
para kuno ni sa financial assistance sa affected families and persons slash persons by typhoon Odette. Ingon ang DBM, Department of Budget and Management, Local Circular number 141, Section 3, Paragraph 3.4, na amount assistance ipanghatag in the amount of 1,000 per affected person with a maximum amount of 5,000 per family. Asa man nirong punduha? Unsaon ni pag-distribute o unsaon pag-identify sa mga beneficiary. Now kani. Ako nang ihatag na sa mga dipensor mga igsoon, ako na po nang ihatag sa mga sa taga City Hall to confirm or deny. I-confirmar nila na naagi ning 2 million nagikan sa national government or ilang ihimakak. Nawa ning 2 million gikan sa national government na ilang nadawat alang sa mga biktima sa bagyong Odette mga kaigsuonan. Ato nang ihatag ngadto kanila. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. Kaya kung tinuod mga igsoon, mga utanat, hai man ang kwarta, unsaon man ipag-distribute. Kung tinuod ni mga igsoon, mga utanat, asa naman ang kwarta. O unsaon ipag-distribute ni ini. Kinsa may beneficiaryo ni ini. So ato nang ihatag nga to sa mga dipensor, ang communication officer sa City Hall, ato nang ihatag sa City Hall mismo, kami Richard Gomez, na muhimakak or muhimakak, meaning wala ay di na tinod or mukumpirmar, yes, namin na dawat. So ang pangutana sunod, kinsa man inyohang padawaton, kinsa man ang inyong itudlo na may makadawat ni ini, unsaon man ninyo pagbahin-bahin sa mga biktima sa bagyong Odette. Ato nang ihatag nila o atong paminaw kung silang tubag mga igsoon kung naa magani. Kaya kung nakabantay mo mga igsoon sa atong mga isyu diri, wag itubag-tubag. Kinilang kalisod, kamahal sa palaliton, kataas sa mga bayronon, wag mo madungog ani sa laing mga estasyon. Diri lang mo kadungugan ni mga igsoon. Diri lang gid mo kadungugan ni. Kaya way laing magtuki nining maong kalisod nagtubang sa ato ang mga kaigsuonan mo kanon. Diri lamang sa atong programa mga kaigsuonan. Atong oras alas 8:21 na mga kaigsuonan nining Sabado. January 8, 2022 sa mga bag-o pa nakaabli. Sa inyo mga Facebook, nakakita mga kaigsuonan, welcome kamo, nagpaminaw, nagtanaw kamo sa programang Aksyon Publiko sa radyo. Onya, solid gihapon seryods kaysa anha mi sa mo nasuwayan na unya walay nahimo. Balhin og butar diri sa ormok sir, kay ikaw naman nabulahan ana. Kana lagi sir, mingon ka sir na nasuwayan na nya way nahimo. Imo po na. Mingon ko imo po na. Kay managlahi magod ang imong pagtan-aw sa nahimo. Okay? Kay kana ako gitaga na example daan. Kato sa unang panahon kung taga-ormok yun ka, kung batanon pa magani ka, punta na si papagsmama nimo. Di gini malali sir. O saragit kay example, kanang bayranan nimo tubig karon. Okay, medyo naputol ta kay alas 8:23 ta. Kanang example na walay natagamtam sa panahon ni Undo. Klaro way makalalis. Kay kanang gibayra nimo sa tubig lang gani karon. Sa kamahal sa bayranan nimo sa tubig, ikumpara nimo sa panahon ni Undo, barato. Ngano man? Tungod sa padigkamot ni Undo,
ng Ruasa masuportahan pinaagi kwarta sa City Hall gigamit para isuportar sa Ruasa. Motong ubos ang bayranan nimo atong motong ubos ang bayranan nimo atong panahon na. Kung wa ka kasuway, wa ka kabayad ato, kung tanas mamagspapa nimo. So kana pa daan example na nasa administrasyon ni doon na kanay na dawat, doon na kay natagamtam, doon na kay alibyo nadadawat sa imong tagsa-tagsa direktamente na kinabuhi, sa imong direktamente na pamilya. Nakatagamtam ka sa benepisyo ni Ondo Codilla atong panahon na. Di ka na lang mo acknowledge anak karon. Dili ka na lang gusto mo tanaw anak karon. Dili lang nimo gusto na i-acknowledge ng maong kamatuoran kay ambot lag unsa kang rason na sir, di ba? Pero kana mo tinuod. Basic na example gina kanang tubig mga kaigsunan. Nahimo na nakatagamtam ka og alibyo atong panahon na 2013, 2014, 2015. Tungod na kay gisubsidize sir. Kung siguro atong panahon na wa ka makahibalo na sa presyo ng daan sa tubig nakabenepisyo ka na sa administrasyon ni Ondo Codilla, i-remind lang ti ka sir. Usa na sa example. Ablihi lang gamay ay mga huna sir na dili eksklusibo sa usa lang katawo ang paglambo sa dakbayan. Dili sir. Dili kay mahug man naghakog, mahug man na og minaot. Ngano man atong panahon na dili pa simentado ang karsada sa dakbayan sa Ormoc. Watoy lambo, watoy labot sa pag-asinso karon. Apil gyud. Nya kana nasimentado naman na karon. Eksklusibo di nakapahimog simento ana ang mga gumis. Kanang karaang City Hall, kanang dakong City Hall karong gilingkod-lingkuran sa tong mayor. Siya din nagpahimo na. Dili oy. Dili eksklusibo ang paglambo sa usa, duha o tulo lang katao. Ang paglambo collectively. Pareho ra guna. Kung wa pa managhan ang mga tao sa Ormoc, butangan ka nag-mall diha mga igsoon. Paman ang dakbayan sa Ormoc, ang managhan ang mga namuyo sa dakbayan sa Ormoc. Butangan ka nag-mall diha. Dili. Why mall sa 20 lang katao mga igsoon? Muna, wala naman tayo igong panahon mga kaigsoon, alas 8. Kurin 28 na sa kabuntagon karon. Ako lang gipawang ang video kay maglisod og video mga igsoon kay lagi nakadaghan naman ang mga nigamit ron yan, naka-mobile raman ta. Muna manamilit lang ta mga kaigsuonan. Pero i-welcome na to ang mga mga bisita as long na di lang magbinastos. I-welcome na to mga igsoon.
Kay nindot masagod makadungog ta sa ilahang mga opinion. Okay? Nindot masagod na makibaw ta kung sa mga butanga. Ang hangtod karon posibleng nakapalibog pa. Kani bang wa pa nila makuha ba? Kung unsa nga itong mga punto na gisgutan. Na may daghan sa itong mga kaigsuonan ko karon na wa makasabot kung unsa ning atong gisgutan mga igsuon. Kaya usahay makinahanglan magud og palawom sa unahuna kining atong mga gipangisgutan. Kinahanglan maguni og halawom na sa labutan. Kunya kung naalagi tagi kore-kore, di kaya ta makatuhog. Labi na kung naanad mga igsoon sa mga programa sa radyo sa dakbayan sa Ormoc na dili ka pa hunahon-naon. Igo ragi kang tigdawat mga igsoon sa ilahang isulti. Ha? So munang i-welcome na to sila. Salamat kayo. Dining kalisod na tong gibati karon mga kaigsuonan. Kamahal sa palaliton, taas ng mga bayranan, pangutana, ipadayon pa ba nato ni? Sa kasamtangang administrasyon, Gomez administration makaingon ta, wa na'y panahon pa na makahatag pa sila alibyo nini. Panahon na usab. Suwayan nato sa tulo ka tuig mga igsoon. Basin pa di ay. Doon ay solusyon. Doon ay alibyo na mahatag sama sa ilang ipanulti, ilang matuman. Si Undo Codilia, Attorney Francis Pipito, at Tibok Red Team, mga kaigsunan. Total, ang tulo ka tuig, dali ra kayo, mga kaigsunan. Wala tayo panahon, manamilit lang tayo mga kaigsuon. Antod sa sunod, Lunes puhon mga kaigsunan, kay Domingo man ugma. Sabado makita karon. Manamilit lang ko mga kaigsunan, dagang salamat sa inyong pag-uban kanako. Masuway tag video, okay? Mato pang si Roberto Banis. Pasudla lang ang mga bisita kay naaman para tanaw o kinsa ug asa sila. Okay? Ato na pasudlon, i-welcome na to atong mga bisita. Wa ginay problema dire sa itong programa as long na di magbinastos mga isong. Why mo block nimo dire? Padayon lang sa mga opinion, why problema? Ato na pasudlon si Roberto sir, salamat kayo. Ha? O niya, have a safe weekend mga kaigsunan. Ampo ta, pasalamat sa mga grasya. Kadong adlaw sa binaryo ron sa Barang Bata sa pistahan Senyor Santo Niño. Online makita na. Dire po sa tong best home mga igsoon, ako pong ihatag ang live online masses. Manamilit na kung mga igsoon, daghang salamat. Glory be to God, dalaygon ang Diyos, labaw sa tanan. Dalaygon ang Diyos, labaw sa tanan. Bye-bye. Keep safe mga igsoon. Amping tanan. Bye-bye. God bless us all. Lunes puhon mga kaigsunan. Magubanta. Bye-bye ma'am. Yun sa ma'am pasensya. Sir. May buntag sir. Sir Roberto sir. May buntag. Bye-bye. Ito mga suki. Bye-bye. God bless. Dalaygon ng Diyos. Labaw sa tanan. Para din sa mga donation, nara diha sa ubos ang ato ang GCash mga igsoon para sa itong donasyon, kisa ito gusto mo donate sa itong programa, para sa ito ang gusto mo supportar, napod ang itong support button diha sa Facebook. Padayon lang, bahala ginagmay, pero importante yung suporta, pagampo, iyampo in town kami, iyampo in town ako, iyampo ang atong programa mga kaigsoon. Salamat, bye-bye.